Mauba? Unsa man na? Dragon Herbal Oil with Subaki. Aduna kinay dragon fruit powder, Subaki oil, gaban powdered leaves, moringa seed oil, turmeric root powder, ug ginger oil. Daghana ding ingredients ani no? Alangan para siguradong maayo ang resulta. O dara suli dayon. Wow! Dragon Herbal Oil with Chubaki. Pwede sa Dainisa, rayuma, nerve pain, arthritis, sakit sa ulo, katol-katol, insect bites o minor sprain o strain. O diba, bongga ang Dragon Herbal Oil with Subaki. O asa naman ka, di ba niingon ko nga sulayin na o gamit ang Dragon Herbal Oil with Subaki? Sulian bitaw nako pero ganahan ko akong palangga mo haplas nako. Ulion sa nako ha? Dragon Herbal Oil with Subaki. Ang haplas nga mutangtang sa panuhot ug sakit-sakit sa imong lawas. Papalit sa mga butika sa inyong lugar. Biyahe pa norte? Wala pa'y pamahaw? Skipping breakfast or how about brunch? No worries. The best is yet to come at Tayasan's Original Bisayang Manok. Nanay Linda's original timpla nga sa Tiangge sa una, karon nana sa kurbada. 100% si Nanay Linda ang nagtimpla para 100% nga real original Bisayang Manok taste. Bisayang Manok taste. Now with a bigger parking space plus more than a half century nga lamian. Famous timpla nga Bisayang Manok ni Nanay Linda. So next time you're going north or traveling back south, hapit sa and savor the more than 50-year-old Tayasan's Original Bisayang Manok. Dili mo magmahay sa kalami. Tayasan's Original Bisayang Manok is located at National Highway Poblacion Tayasan Negros Oriental near UCCP Church Corbada. Kung gusto nyo pag-abot, ready na? Tawag lang 0945-546-5128. Opens daily from 6 a.m. to 9 p.m. Unsa pang inyong giulat? Arat na! Mga Negrosanon, kung ang atong pasyente kinahanglan kini nga i-dialysis, ibiyahe pa kini sa dakbayan sa Dumaguete. Tungod sa kalayo, mahago ang pasyente, madak-an pa kita sa gasto. Pero karon, ania na sa dakbayan sa Bais, ang Pro-Life Dialysis Center. Andam na kining mo serbisyo kaninyo sa lawanay nga lugar ug makatarunganon nga presyo. Pro-Life Dialysis Center, dili na kinahanglan nga mobiyahe ka pa sa dakbayan sa Dumaguete. Kaania kami sa dakbayan sa Bais, andam nga mutagad kanimo. Pro-Life Dialysis Center. Pililhon ang kinabuhi sa tao. Anaa ka sa maayong kamot sa among serbisyo. Pro-Life Dialysis Center. Nagsunod sa gilatid sa Department of Health. Anaa kini atbang sa Barangay Hall sa Barangay 1, Bais City ug duo lang sa Bais District Hospital. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, pinakakumpleto nga bitamina nga gi-formulate para sa atong alagang baboy. Sa isa ka box, paigo sa 20 kapag gamit na makagasto ka lamang og tag 5 pesos kada gamit. I-mix ang usa ka kutsara sa 3 ka kilo nga feeds o sa isa ka galon nga tubig nga makahatag sa kumpletong gikinahanglan alang sa himsog, bugat ug dagko nga mga alagang baboy. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement mapalit sa tanang Agrivet store sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Mga penata! Aniya na ang kape na makaayos sa lawas. Niabot na finally Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. A combination mix with high unique antioxidant coffee bean extract, Arabica coffee, dragon fruit, moringa, umalunggay, ginseng, young barley, turmeric, puluyang dilaw, guyabano, mangosteen extract, insulin plant extract, stevia plant, natural sweetener, and non-dairy creamy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix. Sa mga gibawalan og inom og kape, magkainom na gyud mo. Maling lamias kape, oy. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix yan. Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Mga penata! Ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix mapalit na sa tanang mga butika o farmasya sa inyong mga lugar. Ako si Ronnie Sanguan, nagpuyo diri sa Buena Vista, Kapatagan, Lanao del Norte. Sir, salty mi kung unsa imong nabantayan sa paggamit aning Animal Vita diya sa imo baga kahayupan sugod sa imong paggamit. Pasalamat ko sa inyo ang produkto sa Animal Vita nga epektibo yun, kaya nga kuang baka ganin, andun karon anindot kayong lawas. Yung sa wari bito, katong ako ang gamay po. Kulot-kulot pa katong buhok. Karon, malibo ba? Kulot-kulot. Karon, anindot na kayong lawas ay.
Eye Care Lutein Plus Vitamins and Minerals Capsule. Food Supplement. Eye Care dako og ikatabang ang Eye Care sa paghatag og proteksyon og patinaw sa inyong mga mata. Importante, maniguro ta. Mag-Eye Care. Labi na sa paggamit og cellphones sa trabaho o unsa pa man nga maoy makaapektar sa atong mata. Masaligan. Eye Care. Eye Care Lutein Plus Vitamins and Minerals. Makatabang sa pagpakgang sa paglubog sa inyong mata. Makapatinaw sa inyong pananaw. Makaprotektar sa atong eye tissue batok sa kainit sa panahon. Mag-amping ta kanunay labi na sa atong mga mata. Mag-Eye Care na. Eye Care. Ang Eye Care mapalit nato mga higala sa St. Teresa Pharmacy sa may Viluxin ning atong dakbayan ug sa uban pang mga farmasya sa inyong mga lugar. More music, better variety. More music, better variety. Star Radio. Isang radyo na masarap. Masarap pakinggan. Isang radyo na nagpapa-inlove. Isang radyo na puno ng saya. At isang radyo na meron ang lahat ng feelings. Talagang isa lang sa tiyasan. At una sa puso ng bayan. Oras sa Star Radio. Alas 6:56. Hi, kini si Grizaan B. Burgos sa Barangay Palaslan, Tayasan. Ikaw nagpaminaw sa Star Radio Tayasan. Basta naka-star, sikat. EXL Makabuhay Express Balita. Inig mata sa bunta. Makabuhay nga adlaw. Ready ka na ba? Kaya niya na ang ato ang EXL Express Balita. Istoryang kabaskog sa panlawas, dalit ka na to sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Usa kini ka preventive, multi-herb, superfood, prebiotic, immune booster ug detoxifier. Gila kining natural antibiotic, anti-inflammatory, anti-tuberculosis, cancer healer ug natural nga pain reliever. Ug ban pa mga benepisyong kaayuhan ang mahatag sa EXL Makabuhay Plus para sa kaayuhan sa tuang panglawas. Mga amigo, tinuod gayod nga ang pagtutok nimo sa diabetes nang hinahanglan og pinaabtik nga effort gikan sa pagmonitor sa blood sugar ug pagtumar sa medisina ngadto sa healthy food choices ug pagkaaktibo na. Mamahimong adlaw-adlaw na gayod ni siya nga challenge. Hinungdan nga ang mga taong dunay diabetes sagad pabugatan na sa gibati ug mas stress sa perming demand sa pagtutok sa ilahang kondisyon. Samtang dunay ubang factors nga mga taong dunay diabetes na anad na sa ilang himuon kada adlaw ug ang nutrisyon mo ay key area nga makatabang kanila sa pagkontrol sa ilahang panlawas ug muhimong positibong impact sa ilahang kinabuhi. Tuod no, pag ang tao makahibalo gani nga naa siya diabetes maluya, maguol. Ang uban maulaw pagani. Ang diabetes usa ka complex condition nga nanginahanglan og adlaw-adlaw nga self-management. Ug ang taong anaa niini angay maghuna-huna sa ilang kondisyon. Regular monitor ang ilang blood sugar ug siguraduhon nga ang dili kini taas o sobrang ubos. Angay masayod kini bahin sa healthy eating. Sama sa unsaon pagsayod sa gidaghanon, sa carbs, magbuhat og meal plans ug unsaon pagbasa sa food nutrition labels. Gikinahanglan usab nga mangita og pamaagi nga aktibo sama sa exercise nga makatabang kanila aron matutukan ang ilang blood sugar ug makaayo usab sa kinatibuk-ang panglawas. Ug mamatikdan nga mga dunay diabetes mubati og failure kung makakaon og makapataas sa ilang blood sugar level o makalimot og kaon sa makapaubos niini ug ma-frustrate nga dili makakaon sa mga pagkaon nga gusto nila ug magsige na lang og huna-huna sa ilahang diabetes. Ang matang dunay diabetes masayod kung ang ilang kondisyon dili matutukan tungod kay moresulta kini sa daghang seryosong health conditions sama sa stroke, kidney disease, eye damage o pagkabuta og food complications nga makadugang sa pressure ug stress. Sa kini nga mga rason, ang kalidad sa kinabuhi mamahimong muubos sa taong dunay diabetes. Gani, sa usa ka pagtuon nakita nga 4 sa 5 ka hamtong nga dunay type 2 diabetes, nagbutyag nga ang kalidad sa ilang kinabuhi nag-antos tungod sa ilang kondisyon. Mao nga, giingon nga ang diabetes dunay negative impact ngadto sa working life, health status, family life, sex life, dietary habits ug future perspectives.
Busa mga friends, kung mahimo ayaw na paabda nga magka-diabetes ka, ayaw abusari ang imong lawas. Hinuon ang pingi kini. Buhata ang mga butang nga makatabang aron nga makabatun ka og himsog nga lawas kalayo sa sakit. Ug usa sa makapalig-on ug makapaabdi kanimo mao ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga nasulayan na sa kadaghanan nga epektibo. EXL Makabuhay Plus Health and Wellness for God's Glory. Ang pasyente ma'am no mo isuon o sa gibati ato ma'am. Ang gibati ato niya do ikalihok yung mga lawas, ang ulo lang makalihok ang kamot dili. Wala na di nakadaw yung lawas, bugab na nakaayo. Mandi maasa yang tiil. Makabuhay Plus lang jud tuloy ang sa Ginoo. Samtod nakalakaw na di siya do. Primero ina niya pero higa na di ang pamati mga lihok na pagkatudis makakaon na siya makagulit na sa kusara. Makabuhay Plus lang jud kaloy ang sa Ginoo jud. Interesting ito ayan na naman nakakita ni ani sa mong balay na nagmotor na jud. Sige pangalan nimo ba? Charlene po, Dagaturit. Busa mga amigo, dili na nato kalimtan kanunay ang pagtumar adlaw sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Tungod kay ang EXL Makabuhay Plus abunda sa makabuhay, asitaba, neem, malunggay, vitamin C, sodium ascorbate ug uban pa. Kining tanan hiusa aron nga makahatag kanato kaayuhan sa atuang panlawas. Alang sa mga dugang kasayuran o pangutana, tawag lamang sa 0907-968-0085 o 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyong dapit. Inyong nabati ang EXL Express Balita. Istoryang kabaskog sa panlawas. Dalit kinato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at magkulay ang buhay sa EXL Makabuhay. EXL Makabuhay Express Balita. Hay, noon sa maning atong panahon karon, dili nan masabtan ning atong klima ro. Naon sa kedera Brad, nga nagbagulbol man ka. Makalagot mga Brad. Dili niya ta kasabot aning klima nato ron. Nahibalo ba ka? Nga mo na ni ang epekto sa climate change. Ha? Unsa man na? Ang climate change, mao ang pag-usab sa dagan sa atong kinaiyahan. Kini gumikan sa atong subla nga pag-abuso sa atong kalikupan. Sama sa sigig pagputol og kahoy sa atong kabugturan ug kalasangan. Nya, may kagayunan pa nga mabalik kita sa normal ani. Layo sa kahigayunan nga mubalik kita sa normal. Basta mag-usa kitang tanan, saman lang sa pagpananom og kahoy aron mahinay-hinay og kaalim ang atong kalibutan. Di ay ba? Sige, sugod karon, magtanom na kita og mga kahoy. Let us save our Mother Earth. Atong mahalon ang atong kalibutan aron mulungtad pa kini sa moabot natong mga kaliwatan. Kining maong painumdum gihatod kanato sa Bago High School og Star Radio Tayasan. Bringing you the latest news and the hottest music wherever you are. This is Amapola Broadcasting System, caring for the environment, advocate of responsible journalism. Broadcasting live from Kabulutan, Tayasan, Negros Oriental. This is your music and information radio. Star Radio. Basta nagka-star, sikat. Feel the music, Star Radio. Oras sa Pilipinas, alas 7:03. Matag hagtok sa orasan at dunay mga panghitabo sa atong kalibutan nga mugna sa kinaiyahan apan adunay mugna sa mga taong dautan nga angayan ninyong masayran usa na mugna kining maong tulumanon. Handos Balita. Handos Balita. Hando sa mga nagunang panghitabo sa atong katilingban matag karon og unya. O karon aniya kining tighando sa atong mga balita. Ronnie Librado. Handos Balita. Handos Balita. Handos Balita. Handos Balita. Handos Balita. Handos Balita. Mga kahandos, bisan kabus ka man, apan kung maayo ang imong binuhatan, sikat ka sa katilingban. Ronnie Librado. Handos Balita. Handos Balita. Gikan sa lawak balitaanan sa Star Radio Tayasan 98.3 FM nga may tinubdan sa mga labas ug tinuod nga mga balita matag karon ug unya.
Andos Balita. Andos Balita. Ani ana ang mga uluhan sa mga nagbagang mga balita karong adlaw. Andos Balita. Andos Balita. Andos Balita. Headlines. Headlines. Andos Balita. Headlines. Headlines. SB member Alan Luiso nagpahibalo nga tungod sa kamatayon ni Gobernador Guido Reyes sa pagkakaroon kasamtang gihunong una ang paghatag og boreal cash assistance sa provincial government diri sa Negros Oriental. Andos Balita. Headlines. Headlines. Presidente sa Tayasan United Fraternities nga si Idol Marx Mitamol Suryaga ibutyag nga hanay na ang tanan alang sa Color Me Panran por Akos nga ipahigayon ugma na sa kadlawon Sabado, Hunyo 3. Andos Balita. Headlines. Headlines. Kornisyon sa King and Queen sa Pinukawan Elementary School o turnover sa school pens nga gihatag nila ni Mayor Bimbo Roberto o Vice Mayor Nonong Roberto Jr. nagmalampuson. Andos Balita. Headlines. Headlines. Principal sa Pinukawan Elementary School nga si Mr. Jitor Dagudog nagpasalamat sa proyekto nga gihatag nila ni Mayor Bimbo Roberto o Vice Mayor Nonong Roberto Jr. sa ilang tunghaan. Andos Balita. Headlines. Headlines. Duha ka adlaw nga school improvement plan kon SIP right shop nagmalampuson. Andos Balita. Headlines. Headlines. Audisyon sa SK Got Talent ipahigayon karong alas 9 sa buntag hangtod sa alas 6 antak na sa gabi diha sa RHU Pangsin Hall matod ni Human Resource Crismer Ramirez. Andos Balita. Headlines. Headlines. Barangay Nabhang Summer Lake singing competition nagmalampuson. Andos Balita. Headlines. Headlines. First District Board Member Julio Sabak nipadangat sa iyang pahasubo sa pagtaliwan ni Gobernador Guido Reyes ug iyang gi-welcome si Gobernador Chaco Sagarbarya. Andos Balita. Headlines. Headlines. First District Board Member Jake Reyes nanumpa na isip bag-ong Vice Gobernador sa lalawigan sa Negros Oriental. Andos Balita. Headlines. Headlines. Sa lungsod sa Sibulan, driver sa motorsiklo patay samtang ang asawa ni ini naangol human. Gikabangga ang gikasugat nga sakyanan. Andos Balita. Headlines. Headlines. Asawa gitigbas o gidunggab sa bana sa Tabuelan, Cebu patay. Andos Balita. Headlines. Headlines. 20 ka mga hospital sa barangay sa Central Visayas kon 20 ka mga opisyal sa barangay sa Central Visayas gi-monitor sa PDS-7 tungod sa pagkalambigit sa illegal nga drogas. Andos Balita. Headlines. Headlines. Unpaid salaries sa mga OFW sa Saudi gikan sa 2016 posibleng makuha na sa sunod bulan. Andos Balita. Headlines. Headlines. Sa Namibia, 15 ka mga tao ang patay human mahilo sa gikaon nilang linugaw. Andos Balita. Headlines. Headlines. Nagets gutom sa titulo samtang hit wala pa makontento kung diin magharong sila karong adlaw. Andos Balita. Headlines. Headlines. Dirty Linen o Unbreak My Heart nga parihong nilugwa sa GMA7 nag-unay sa ratings. Andos Balita. Headlines. Headlines. Andos Balita. Headlines. Headlines. Andos Balita. Andos Balita. Mao kadto ang mga uluhan sa mga nagbagang mga balita karong adlaw. Andos Balita. Andos Balita. Lungsod sa Tayasan ug sa tibuok kalibutan may buntag kanatong tanan. Andos Balita. Andos Balita. Adlaw karong Biyernes, Pizza 2 o ikaduhang adlaw niining maong bulan sa Hunyo tuig 2023. Andos Balita. Andos Balita. Sa ngalan sa kinatibuk ang puwersa sa Star Radio Tayasan, pinanguluhan sa mong station manager nga si Bus Ayan Hanilahato ug sa mong technician nga usa-usab ka DJ nga si Byris Sorenio. Andos Balita. Andos Balita. Sa ngalan usab ni Handos 45 Coronelen Lebrado nga mao nga tong regular co-pilot kini ang inyong tigbalita. Handos 98 by Ronnie Bay Lebrado. Ronnie Librado.
Manny Librano. Handos Balita. Handos Balita. Muhandos na kaninyo sa kompletong detalye sa mga nagbagang mga balita karong adlaw. Handos Balita. Handos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:09. Handos Balita. Handos Balita. Balitang lokal. Handos Balita. Handos Balita. Kini mosunod nga mga balitang lokal gihandos kanato sa D3 Bio DTX 500 ug may TC. It's Bridal and Conferent nagparinta sa klase-klase mag-gown alang sa bisan unsang nga mga okasyon sama sa kasal, birthday o uban pa. Labaw sa tanan ang Ed's Bridal and Conferent, makahangyo sab ka mga dress ang gown aron haom sa inyong lawas. Ingon man mudawat usab sila sa photo-ops aron nga makapahulagway kamo silang maanindot nga nataran. Kung wala kamoy kapahikayonan sa inyong kasal, birthday o uban pang okasyon, pwede sab ninyo nga magamit ang ilang matahom nga garden. Libre pa ang video key o swimming pool depende sa sabot. Ed's Bridal and Conferent himutang diha sa Prince sa Kabulutan nga gipanag-iya sa usa ka babay nga nagikan sa Italian Boutique sa SM og sa Ayala sa Cebu City nga mao si Edna Tirano. Ang Ed's Bridal and Conferent pwede mateksan sa numero nga mao ang 0999-819-7102. Hambabalot Print Park mo serbisyo sila sama sa mag-printing, picture printing, book binding, ring bind, RAS ID 2x2, 1x1 o passport size photocopy black and white, colored lamination, school ID o barangay ID para sa lumlapyo sa Himalalod. Mo gama po sila sa marble lapida o computerized black granite lapida. Hambabalot Print Park na imutang sa South Poblacion, Himalalod, dool sa DSWD o Public Market at bang sa Mamas o Food Porticus. Karon, adun na sila'y bagong branch diha sa Poblacion Ayungon, dool sa Matulayans kung sa Motulayans at bang sa Chooks to Go. Ipanag-iya o ginamala nila ni Bong o Gross Diarios. Pwede sab silang magkontak silang FB accounts nga Hambabalot Print Park o Print Park o tawag lang sa 0905-433-6883 o 0969-407138. Jefferson Day, booking kito furniture, magama sa mga furniture platira, kon platira, katre, dining table, portahan, door jam, jam. Dresser, bench divider, molding motor na mo carving. Mo repair sab sila sa mga salasets, mudawat usab sila kun kamo. Magpapintal sila mga balay, pinagi sa pakyawan system nga with or without materials sa pagkakaroon. Adun na sila'y baligyang kawayan o good. Jefferson Day, booking kito furniture, na matakat bang mismo sa Tayasan, Municipal Plaza, Poblacion Tayasan, gipanag-iya og namala, ni Jefferson Day, booking kito og Jopre booking kito. Maghandos bisita na kamo sa NG Gift Shop kay anaa diha ang tanang klaseng pampagwapa, hid-hid ug uban pa nga sigurado kang mugwapa. Beauty and skincare products, trendy tops, footwears, Benz Colon, Dagi Pelos, online payments, airline to go ticketing, school supplies, GCash and GCash out, kas agad ATM transactions. Ang matang dool sa Negros College sa Tampocondus, Ayungon. Alang sa inyong mga pangutana og dugang detalye, kontak lang sa numero nga mao ang 0917-158-1506. LC Enterprises nagbaligya sa mga motor parts, bicycle parts, electronic parts, and other services. Nahimutang diha sa Bulungita Street, Poblacion, Tayasan. Maghandos gamit na sa mas gibakusgan karon, mas gipepektibong herbal food supplements, mas gibabarato ang Dragon Fruit plus Herbal Capsule, 6-in-1 ka mga powerful ingredients og 650 mg kini nga makatabang kabag kanunay sa dunay mga diabetes, tumor, bukol-bukol sa lawas ug usab sa dunay kidney problems. Busan sa may gilangayan, inom na kamo sa duha o tulo ka kapsula sa matagadlaw og inyong mabatsyagan ang alibyo kayuhan sa Dragon Fruit plus 650 mg. Inabagan og paresi kanunay sa Alkasi ang tinud-anay nga alkaline vitamin C. Mapalit na sa mga butika diri sa Tayasan ug sino nga mga lugar. Mga kahandus, nakatilaw ka na ba sa lamian humot og herbal pagyod nga coffee? Ani ana gipaila-ila ang pinakabago nga herbal coffee, ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin sa dunay high blood, diabetes, arthritis, sa taas ang kolesterol og dili makatulog. Tilawi disenyo kini nga moayo sa sakit og balatian. Adunay 12 ka mga herbal ingredients kining Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Mapalit na sa mga butika diri sa Tayasan usin nga mga lugar.
HL Motor Parts nagbaligya sa tanang klase sa pisa o accessories sa nakadayang motorsiklo o kung nanginahanglan pud kamo o di kalidad nga mga motorsiklo, brand new man o sikanhan, ana usab sa HL Motor Parts kung sila ang lehitimum authorized display center or independent business partner sa kumpanyang Skygo. Busan sabay atong gipaabot, bisita adayon ng HL Motor Parts tungod kay zero down payment tasab ang tanang unit sa Skygo. Samtang kamo nagpaayusin nga mga motorsiklo, dili sa bation o kalaay kay ano na sila free wifi aron kamo maka-internet. HL Motor Parts ang matang diha sa Roberto Street, Poblacion Tayasan, gipanag-iya o ginamala nila ni Lee Roblon o Hassel Roblon. O ba sila mga gwapo, maayo o di kalibreng mga mekaniko nga sila si John alias Tambuk, Nonoy Gaga o Jig alias Sigli. Kesko Aircon and Refrigeration Repair Services nagtaniyag sa garantisado og di kalidad nga mga serbisyo sama sa pag-ayo sa car aircon, refrigerator, aircon window type, aircon split type, aircon installation split or window, freezer cheese type or upright, dispenser, washing machine, and other services. Alang sa dugang impormasyon o kasayuran, kontak lang sila mga numero sa TM nga mao ang 0975-432-2649, 0955-334-5541 o 0909-339-5302. Kesko Aircon and Refrigeration Repair Services na matang sa tabat sa Bagahol sa Palaslan ning lungsod sa Tayasan, gipanag-iya og dumala nila ni Carmelita Rama, Ramil Rama, Japit Pilyado og Ruel Rama. Edith Tricia mutahi og nagparenta sila sa bisan unsa nga klase sa mga sulob og uniform sama sa tuxedo, uniform sa estudyante, alang sa kasal uban pa nga mga pangsulob alang sa bisan unsa nga mga okasyon. Edith Tricia gipanag-iya og dumala nila ni Edith Kadili og Andy Kadili. Namutang diha sa National Highway sa Barangay Matuog Tayasan at bang sa Barangay Hall alang sa dugang nga mga pangutana og kasayuran, kontak lang sa numero nga mao ang 0953 425-6084. Handos Balita. Handos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:16. Handos Balita. Handos Balita. Sa detalye na sa itong mga balitang lokal. Balitang lokal. Handos Balita. Handos Balita. SB member Alan Luiso nagpahibalo nga tungod sa kamatayon ni Gobernador Guido Reyes sa pagkakaroon kasamtang gihon una ang paghatag og boreal cash assistance sa provincial government diri sa Negros Oriental. Alang sa kompleto detalye, ania ang among panaghinabi ni SB member Alan Luiso pinagi sa tawag sa cellphone kagahapon sa buntag. Handos Balita. Interview. Good morning, Kadawat Junior Bahay. Manunsure ako sa Tibukasan, and particularly po sa Ayungon and Himalanot na makatungog na ako ang ito sa ang karong pag-release sa mga cash assistance din sa province tungkol sa dili malikayan na pangitabo ni Governor Guido Reyes, katamtaman din sa gahapon. So di amang ko karon sa Dumaguete, I visit the PSWD province. Nuances ingin nga dili usa man dawat tungod kay walay mo pirma. Susuri kaayo sa mga naanas at tubangan sa Kapitolyo, pangauli na lang usap kamo kay ngano naabtan jud kamo sa mga dili intaktong panahon. So maybe kung kita duha ka semana para maka-arrange na po ang bakunato nga bukuli nga gobernador, si governor, Sampo Chanco, Dalarbaya. Except to say nga may ngonta condolence on congratulations, ito ay kasi pero dawato na ito ang kamaturan kung gobernador wala lain si Chanco sa Dalarbaya na usap. Story repeat itself. Ang lang sa lungsod sa Tayasan, ang inyong ubod niya igsoan, SB Alan Luiso kaninyo magaserve 24/7. Maayong buntagan doon palita sa kabulutan o dagang salamat. Okay, salamat SB, salamat. Thank you, love you all. Bye-bye. Bye-bye. Handos Balita. Handos Balita. Handos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:18. Handos Balita. Handos Balita. Sa pagkaraan sa paghandos sa mga balitang lokal,
Balitang lokal. Andos Balita. Andos Balita. Presidente sa Tayasan United Fraternities nga si Idol Marks Mitabol Suryaga, ibutiyag nga hanay na ang tanan alang sa Color Me Fun Run for a Cause. Nga bigayon og na sa kadlawon Sabado, Onyo 3, 2023. Alang sa kompletong detalye, ania ang among panaghinabi ni Idol Marks Mitamol Suryaga, ang presidente sa Tayasan United Fraternities kagahapon sa buntag. Andos Balita. Interview. Idol, isa presidente sa United Fraternities sa Lungsod sa Yasi. Kumusta itong pagbayandam? So far, Dol, hanay na ang tanan. Ang atong ruta ni gikan sa poblasyon, kirid sa UCC Piagi, lapos og magtuwaw to kang Abukay, then kang Abukay to Paraslan, balik diri sa poblasyon. Then in kaso ganit, kung may mga kakulian sa panahon, di magina to matagan kay mula bang man taog suba, kung magbabaha gani, nanato po tayo second option. Ang atong second option, poblasyon, kabulutan, adto sa coastal, kang Kaandog, back to poblasyon. Dayon, ato ko ding pagasugdan, alas 4:30 sa buntag, kaya ang buhian nato ang fun run alas 5 sa buntag. Dayong naani siya registration nga 100 per participant, kaya nga ang atong registration per participants at natay proceeds ani. Ang proceeds para ni siya sa signage sa Matauta Community High School. Og napoy ihatag itong ginagmay dito sa elementary FL ni Ma'am Violet. So gihahag na ko ang tanan nga mahilig og pasingot, magpasingot nakatabang bata mo nang mo-join ta ni karong Hunyo 3 anilang ta sa atbang sa municipal. Ang ato registration 100. Kaning tanan dili ni mahimuta, dili ni matigayon kung wala si Mayor Bimbo nagsuporta sa tanan sa Tayasan United Fraternities. Muna to Dol. Salamat. Andos Balita. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:20. Andos Balita. Andos Balita. Balitang lokal. Andos Balita. Andos Balita. Nahimong malampuson ang gipahigayong coronation sa King and Queen sa Pinukawan Elementary School o turnover sa school fence nga gihatag nila ni Mayor Bimbo Roberto o Vice Mayor Nonong Roberto Jr. sa nasangpit nga tunghaan kagahapon adlaw Huwebes, Hunyo 2, 2023. Ang nasangpit nga kalihukan gitambungan kini sa mga magtutudlo sa Pinukawan Elementary School. Pinagi sa papangulo sa ilang principal nga si Mr. Jitor Dagudog. Ingon man, mitambong usab ang mga barangay official sa mga residente sa Pinukawan. Pinagi sa papangulo ni Kapitan Roxel Sorinio. Ang pinasidong bisita kagahapon mao sila si DepEd District 1 Supervisor Dr. MLN de la Rama Bulunggaita o Mayor Bimbo Roberto. Tungod din nagpasalamat pag-ayo ang principal sa Pinukawan Elementary School sa project nga gihatag nila ni Mayor Bimbo Roberto o Vice Mayor Nonong Roberto Jr. nga mao ang school pens. Andos Balita. Interview. Okay sir, mayong auto ka mo sir? May auto, by Ronnie Bay. Kasi kasal din ka ba sir nga kinibay itong gihatag ron ni Mayor Bimbo kasi nung eskwelahan rin sa Pinukawan Elementary School? Bayro ni Bay, dako na mong kapasalamat gayon nga gihatagan ni aning proyekto ni Mayor Nonong Roberto o gipadayon ni Mayor Bimbo Roberto alang sa seguridad sa amuang eskwelahan. Karong adlaw dako na mong kalipay nga diin na turnover na gyud ang maong proyekto pinaagi sa pag-ari ni Mayor Bimbo Roberto. Bisan man sa panahon na balik kaulan, lisod ang dalan, pero wala niya gigawang ang among hagyo dire sa Pinukawan Elementary School nga diin ma-turnover gayud ang maong proyekto. So salamat kayo Mayor Bimbo sa inyong pag-ari dire sa Pinukawan Elementary School. Andos Balita. Interview. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:23. Andos Balita. Andos Balita. Balitang lokal. Andos Balita. Andos Balita. Duha ka adlaw nga school improvement plan sa kon SIP Right Shop nagmalampuson. Alang sa kompletong detalye atong dawaton ang report gikan sa Bago High School Campus Radio o ba ni Handos 38 Buyaks, Labyog Karenal Buyaks, alang sige Handos og Labyog sa imong balitang lokal. Andos Balita. Live report.
Daghang salamat may buntag handos 45 sa mga sugid natong tigpaminaw. Nahimong malampuson ang gipahigayon nga duha ka adlaw nga School Improvement Plan Development and Implementation Process kun SIP Right Shop sa Tayasan District 1 nga gipahigayon sa Aix Kamalig niadtong Mayo 31 ug Hunyo 1 tuig 2023. Matud pa ni Dr. Emeline Bulonggaita ang atong PSD sa Tayasan 1 nga gimugna kini nga right shop aron nga matagik na usab ang mga plano sa maabot nga 3 ka tuig nga gikan karong 2023 hangtod sa 2026 sa tanang tunghaan nga sakop sa District of Tayasan 1 ug mahan-ay daan ang mga buhaton aron nga smooth ang pagpatuman niini nga mga kalambuan alang sa mga kabataan. Ang maong kalihukan gipanguluhan usab sa mga banggitan nga mga lectures sa Manila ni Dr. Joe Bilocura, Miss Yakasel Aliho ug Dr. Felix Montero. Din daghan usab ang nakatunan ang tanang school heads ug SIP coordinators may tungod sa SIP nga mitambong sa maong kalihukan. Ang SIP kon School Improvement Plan mao ang gitawag nga Biblia sa usa ka tunghaan nga mao'y giya sa mga magtutudlo og school heads unsa ang mga programa o kalambuan nga kabuton sulod sa 3 ka school years. Kadtong maong balita, gihandos ka nato sa Munmon Toasam Cake and Bakery, Ayo Sabon, Amigos 15-in-1 Skinny Herbal Coffee Mix, Astazan, Ligia Linen Store o Royca Gels Variety Store. Nanukad gikan sa Barangay Bago alang sa Sibianan nga may tinubdan sa mga labas ug tinuod nga mga balita. Matag karon kunya. Kini si Handos 38. Buyaks Labyo Garinal reporting. Handos Balita. Live report. Daghang salamat Handos 38 Buyaks Labyo Garinal sa imong balitang lokal. Handos Balita. Handos Balita. Balitang lokal. Handos Balita. Handos Balita. Sa Human Resource Crisme Ramirez nagpahibalo ni ining alagad Handos 28 Byron Bay Librado kaganihang alas 6:23 sa buntag nga karong adlaw adunay audisyon sa SK Got Talent nga magsugod kini karong alas 9 sa buntag hangtod sa alas 6 antak na sa gabi diha sa RHU Function Hall. Busa gidapit ni Human Resource Crisme Ramirez kinsa kato mga tayasanon nga adunay talento sa pagpa-audisyon na karong adlaw. Handos Balita. Handos Balita. Oras sa Pilipinas alas 7:26. Handos Balita. Handos Balita. Mga kahandos padayong kamong nagpaminaw sa 98.3 Star Radio Tayasan. Ingon man makita og badungog usab karon sa tibok kalibutan ang atong pagbalita pinagi sa mong YouTube channel nga Star Radio Tayasan PH, sa website nga www.starradiotayasan.weebly.com, sa mga FB page nga mao ang Star Radio Tayasan ug by Ronnie Bay Vlog. Ingman sa akong kaugalingon nga FB account nga mao ang Ronnie Librado. Samtang diha sa Barangay Bago o sa kasikbit ng mga kabaranggayan, madungog kita pinagi sa Bago High School Campus Radio. Handos Balita. Handos Balita. Balitang Probinsyal. Handos Balita. Handos Balita. Kini mo sunod nga mga balitang probinsyal, gihandos kanato sa Alpha One Auto Parts Store nagtanyag sa Pulido o garantisadong serbisyo sama sa Brexio Banding and Clutch Relining Dispa. Rotic step lining alang sa heavy equipment, radiator overhaul repair, engine overhaul alang sa light and heavy equipment, industrial engine overhaul o uban pa nga mga serbisyo sa light vehicle and heavy equipment. Alpha One Auto Parts Store na matang diha sa National Highway Palaslan Tayasan, gipanag-iya og dumala nila ni Joseph Villanueva og Roxanne Marriott Villanueva. Ang Morganda Food House nagbaligya sa mga lami ang putahe sama sa linat ang baka, tinulang isda, Bicol Express, inatayan humba pinagbit kaldereta, uban pang klase sa mga sud ang pangmasa. Sa order lumpia, pwede kontak sa numero nga mao ang 0995-354-4151. Ang mutang diha sa may National Highway Barangay Palaslan, ang Morganda Food House, gipanag-iya og dumala nila ni Maricar Aliho og Ryan Morganda. Uban sa mga staff nga sila si Merly Bandico Aliho, Remilita Caliao og Anasil Andaya.
D3 Biopod Supplement may usa ka natural, antiviral ug antibacterial nga espesyalista, epektibo nga mopatay sa mga viruses nga makatrangkaso o mga mikrobyo nga makapahilanat. Daghan pa ang benepisyo nga anaa sa D3 Biopod Supplement. Ang D3 Bio dato sa medium chain triglycerides nga mutabang sa pagbalig-on sa resistensya sa lawas pangontra sa kakapoy o pagkasakit. DTX Capamex with Ampalaya Labs, Jessets and Sugar Can Extract Powder. DTX Capamex, may kapikanan na kaditox ka pa. Gakariyastor Ami and Jules General Merchandise nagbaligya sa mga groceries, paids, dry goods, school supplies, cellphone and accessories, table, chairs, foam, disc cabinet, floor mat, trapal o guban pa. Naimutang diha sa Bulungita Street, Poblasyon Tayasan, Gakariyastor Ami and Jules General Merchandise, kaya pa nag-iya o ginumala nila ni Ame Faye Umison o Julius Umison. D3 Arbestor 1 and 2 og RDB Meat and Fish Vendor nagbaligya sa mga groceries uban pa nag-unang mga kinahanglanon sa panimalayong masalap as mga isdag karne. Ang D3 Arbestor 1 ay matang diha sa Bulungita Street, Ubusan sa Tayasa Public Market, samtang ang D3 Arbestor 2 ana diha sa National Highway corner Bromo Street, Poblasyon Tayasan, og ang RDB Meat and Fish Vendor ana diha sa New Tayasan Public Market sa stall number 7, 8, 9 ug 10. D3 Arbestor 1 and 2 og RDB Meat and Fish Vendor gay pa nag-iya o ginumala nila ni Roslen Bulunggaita o Dihito Bulunggaita. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:29. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Probinsyal. Andos Balita. Andos Balita. Barangay Nabhang Summer League Singing Competition nagmalampuson. Alang sa kompleto detalye atong dawaton ang report gikan sa Bago High School Campus Radio o Barihandos 38 Buyaks, Labyog Carenal Buyaks, alas Sigihandos ug Labyog sa imong Balitang Probinsyal. Andos Balita. Live report. Kaya salamat, may buntag ba, may buntag Handos 45 sa mga suga na itong tigpaminaw. Nagmalampuson ang Summer League Singing Competition sa Barangay Nabhang Ayungon, nagipahigayon sa Barangay Plaza sa naisgutan nga dapit. Ngali sa pulo ka mga contestants, si Mr. Jim Lilimbaga mao'y nahimong mananaog nini o gisundan kini ni Mr. Edmundo Pascual o ni Miss Charis May Moreno nga gikan sa Barangay Nabhang. Si SQ Chairman A.G. Medes na mahayag nga ila kini nga gipahigayon nga kalihukan aron paghatag og lingaw sa katawan o paghatag og oportunidad nga mapakita sa ilang ang ilang kahanas sa pag-awit ang nisalmot niini. Si SQ Medes mapasalamaton usab sa pagpaluyo ni Kapitan Luzminda Ofinia o sa mga konsihalis nga sila si Kagawad Edi Florencio, Kagawad Jurita Agaton, Kagawad Rally Ofinia, Kagawad Mamerto Florencio, Konsihal Imasol Loterio o Konsihal Dimas Salcido o ni Mrs. Labni Digit ang ilang barangay secretary o sa ilang barangay treasurer usab. Mapasalamaton usab siya sa mga niapil, mga BHW, mga barangay tanods, mga nabhanganon ug sa mga dumuduong nga nakighiusa sa maong kalihukan o kini nahimong malampuson. Katong mga balita, gihandos ka na to sa Munmun Tutsam Cake and Bakery, Ayo Saban, Amigos 15-in-1 Skinny Herbal Coffee Mix, Astazan, Ligia Linen Store o Raika Gels Variety Store. Nanukad gikan sa Barangay Bago, alang sa sibianan nga may tinubdan sa mga labas ug tinuod nga mga balita. Matag karon ug niya. Kini si Handos 38, Buyaks Labyog Carenal reporting. Andos Balita. Live report. Live report. Daghang salamat Handos 38 Buyaks Labyog Carenal sa imong Balitang Probinsyal. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Probinsyal. Andos Balita. Andos Balita. First District Board Member Julius Sabak mipadangat sa iyang pahasubo sa pagtaliwan ni Gobernador Guido Reyes ug iyang welcome si Gobernador Chaco Sagarbarya. Ani ang pamahayag ni Board Member Julius Sabak pinagi sa Balita Karon Negros. Andos Balita. Interview. Yes, una sa tanan, condolence to the family of our beloved Governor Guido Reyes. Ako mismo usa po ko nga na makaingon tang na goal sa nahitabo ni Governor Guido kay I am myself siya gyud ang panahon nga siya pa ang Vice Governor nga kauban namo sa sangguniang panlalawigan. Usa gyud siya nga nagkahatag og kahiusahan namong tanan.
So Gob Guido Padayon, Mayor, rest in peace. I know na naagyo karon sa atong labang makagagahom. Sa atong bagorong nilingkod nga governor, si Governor Chaco, I wish him luck. I know he has a lot of challenges nga mayahang tahakon aning panahon nga siya na mahimo natong governor. Siya na magdalingkod. Siya na ang nagalingkod nga governor. Daghan gini siyang mga makaingon tang maagian nga mga challenges. And I believe nga being a young governor, batan-on ulitaw, kay buluming at ikaduha buutan po ni nga governor, and I believe he is maminaw po ni siya sa mga suggestion, of course, naman na siya economic team, mga department heads, kung unsay angayan nga mga programa, for sure maminaw ni si governor Chaco. He will na po ni siya mga wisdom, na siya mga plano kung unsay buhaton na ni atong probinsya. Initially atong gibalik ang istorya ni Governor Reyes, kung when Governor Reyes is vice governor pa siya ato, yang gipadangat yun nga ang ato ang hospitalan kinahanglang i-improve yun para sa mga katawhan nga matabangan, ilabi na tong naglain ning ato ang panglawas. So I believe the Governor Chaco usap po na sa iyang mga tumong karon nga angay na to nga ma-improve. Andos Balita Interview. Oras sa Pilipinas, alas 7:35. Andos Balita. Andos Balita. Sa pagbanaan sa maghandos sa mga balitang probinsyal. Balitang Probinsyal. Andos Balita. Andos Balita. Si First District Board Member Jake Reyes ang nanumpa na si bagong Vice Gobernador sa lalawigan sa Negros Oriental. Si Vice Governor Reyes ang nanumpa tubangan ni Bindoy Mayor Inigo Habagat yatong Mayo 31 sa gabi. Kinihuman si Vice Governor Chaco Sagarbarya ang nanumpa raw sab isip bagong gobernador sa itong lalawigan sa Negros Oriental. Isip hulip ni Anheng Governor Guido Reyes kinsa mipanaw sa maong gihapong adlaw. Kauban ni Vice Governor Reyes, mao sila si former Provincial Administrator Attorney Karen Lizette Mulas, former Provincial Legal Officer Attorney Mary Grace Belligas ug mga staff. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:36. Andos Balita. Andos Balita. Report. Andos Balita. Kini masunod nga mga police report gihandos kanato sa Juicy Print Shop, Ayasan Branch ug Juicy Photography, Ayungon Branch, install og CCTV, signal cable television, satellite cable television, sama sino nga mga balay sa mga grocery stores, sa opisina, restaurant, hotel, boarding house ug mga resorts. Unsa pay gidugayan pataod na ta aron ino mahibal-an ang mga panghitabo sa atong palibot, long-term warranty, dili ta magproblema sa technician kay anara sa ilang opisina kada adlaw. Busa tawag na sa numero nga mao ang 0917-629-0601 ni Dudo Garsula o sa 0926-766-3687 ni Jude Agustino, certified technician Harlem Tuto Gonzaga. Samtang karon aduna sila'y bagong serbisyo nga mao ang tarpaulin job, mag-printing personalized, mag-printing t-shirt, printing lapida maker o illuminated signboard. Busa ato na ta atong bisitaon ang Jude Joseph Print Shop sa stall number 15 sa Tayasan Public Market o Joseph Photography obo sa James Ayungon Negros Oriental. Sanjo and Nisi Dry Goods Trading namaligya sa mga RTW sa biskay nga presyo sama sa Divisoria. Sanjo and Nisi Dry Goods Trading gipanag-iya og namala ni Jose Fernandez sa matang diha sa Bulangita Street, Poblacion, Tayasan. Kilid sa Blue Baker and More og ang laing branch ana diha sa Broma Street ngatbang sa Ami and Jules General Merchandise ilang sapatusan og chinelasan. Kesco Aircon and Refrigeration Repair Services nagtanyag sa garantisado og dekalidad nga mga serbisyo sama sa pag-ayo sa car aircon, refrigerator, aircon window type, aircon split type, aircon installation split or window, pressure cheese type or upright, dispenser, washing machine, and other services. Alang sa dugang impormasyon kasayuran, kontak lang sila mga numero sa team nga mao ang 0975-432-2649, 0955-334-5541 o 0909-339-5302.
Square Con and Refrigeration Repair Services na matang sa tapat sa Barangay Hall sa Palaslan ning lungsod sa Tayasan. Gipanag-iya og gidumala nila ni Carmelita Rama, Ramel Rama, Japit Piliado og Ruel Rama. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:38. Andos Balita. Andos Balita. Sa detalye na sa itong police report. Report. Andos Balita. Andos Balita. Patay na nga nahidangat sa ospital ang driver sa motorsiklo samtang asawa ni ang naangol usab human ang ilang gisakyang motorsiklo ang nibangga sa gikasugat nga sakyanan didto sa Ahong Sibulan niadtong Martes sa gabi Mayo 30. Kila sa kapulisan ang biktima nga si Roberto Vargas Jr. 29 anyos minyo samtang ang naangol nga asawa gilang nga si Ellen Jean Vargas. Ang driver sa sakyanan nga Ford Explorer color pula gimanihon ni Arnel Dagunan, 46 anyos minyo, taga Maslog Sibulan, kinsa nakaangkon usab og bunol sa iyang lawas. Sinisial nga investigasyon sa kapulisan sa lungsod sa Sibulan, nasuta nga sakyanan gikan sa amihanan nga bahin pagabot sa diha sa Ahong Sibulan, mi overtake sa nagunang sakyanan diin dito gikasugat ang motorsiklo kinsa nagikan sa lungsod sa Sibulan, hinungdan sa pag-abot sa duha ka sakyanan og nangalagpot ang magtiayon sa ilang gisakyang motorsiklo. Roman si Tabo gidali sa pagdala sa tambalanan ang magtiayon alang sa pagpatambal apan ang driver sa motorsiklo patay nang nahidangat sa hospital. Gipasakan ang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide batok sa driver sa sakyanan. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas alas 7:40. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Regional. Andos Balita. Andos Balita. Kini mosunod nga mga balitang regional gihandos kanato sa Amigos 15-in-1 Skinek Herbal Copamix nga dunay 15 ka mga nakadaayang mga sagol motambal sa nakilalaing mga sakit sama sa hilanat, ubo, sakit sa ulo ug uban pa. Amigos 15-in-1 Skinek Herbal Copamix nga madungog diri sa Star Radio Tayasan. Ang ilang programa matag alas 6 hangtod sa alas 6:30 takna sa gabi. Lunes hangtod Sabado uban ni Kuya Inchel sa Sugbo. Mapalit ang Amigos Coffee sa Mual Pharmacy og SGN Pharmacy sa Badjan, Butika Santo Niño sa Alegria, Ed Chan Pharmacy og Sinobet Pharmacy sa Hinatilan, Wicure Pharmacy, MP3 Drugstore, Roe Pharmacy og Sielmo Pharmacy sa Dalagit, Ready Pharmacy og H&H Pharmacy sa Malabuyok, St. Jude Pharmacy sa Ronda, Belcura Pharmacy, Alison Pharmacy og Butika Marga sa Alcantara, Butika Marga sa Mantalungon, Butika Marga sa Dumanhog, Bitoon Pharmacy, Sephora Pharmacy, Sidis Pharmacy, Happy Drug o Christer Pharmacy. Diri sa Tayasan o sa kasikbit ng mga kalungsuran, mapalit ang Amigos Coffee sa tanang pharmacy. It's Elmo Parts nagbaligya sa tanang klase sa pisa og accessories sa nakadayang motorsiklo o kung nanginhanglan pud kamo og di kalidad nga mga motorsiklo, brand new man o sikanhan. Ana usab sa It's Elmo Parts tungod kay sila ang lehitimong authorized display center or independent business partner sa kompanyang Skygo. Busan sabay atong gipaabot bisita adayon It's Elmo Parts tungod kay zero down payment usab ang tanang unit sa Skygo. Samtang kamo nagpaayo sino nga mga motorsiklo dilo sa patiyon og kalaay ay aduna sila free wifi aron kamo maka-internet. It's Elmo Parts ay mutang diha sa Roberto Street, Poblasyon Tayasan. Gipa nag-iyaw gumala nila ni Leo Roblon og Hazel Roblon. Basta lang mga gwapo, maayo og di kalibreng mga mekaniko nga sila si John alias Tambuk, Nunoy Gaga og Jik alias Siglit. Ike's Restaurant and Catering Services ug Ike's Pharmacy nagbaligya sa lamian nga mga pagkaon og nagbaligya usab sa mga di kalidad nga mga tambal. Mo cater usab sila sa tanang klase okasyon. Aduna usab sila Ike's Kamalig diha unahan sa Karaang Rural Bank at Bangsakanhen Nor Oil Barangay Kabulutan. Aduna usab sila branch diha sa Ike's Pharmacy sa Tayasan New Public Market sa stall number 8, number 14. Sa pagkakaron aduna sila pinaka bag-o nga mao ang Ike's Garden Coffee and Resto diha sa corner Kalumba o Pabugay Street nga moketer sa ginagmay nga mga events ay man udasab sila coffee, halo-halo o guban pa nga mga refreshers. Alang sa dugang impormasyon o kasayuran, bisita alang ilang opisina diha sa Ike's Restaurant o Pharmacy sa National Highway, Poblasyon Tayasan. Ike's Restaurant and Catering Services o Ike's Pharmacy ipanag-iya o ginamala nila ni Engineer Enrique Estorco o Maritis Estorco. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas alas 7:43. Andos Balita. Andos Balita.
Balitan Regional. Andos Balita. Andos Balita. Asawa gitigbas o gidunggab sa bana sa Tabuilan, Cebu, patay. Alang sa kumpletong detalye, atong dawaton ang report gikan sa Bago High School Campus Radio o Banihandos 38 Buyag sa Labyog Karenal. Buyag sa Lasigihandos ug Labyog sa imong Balitang Regional. Andos Balita. Live report. Live report. Daghang salamat, may buntag ba, may buntag Handos 45 sa mga sugat natong tigpaminaw. Nagmalampuson ang Daghang salamat, may buntag ba, may buntag kini ni Mr. Ismula Sukas. Sa tabuilan niya itong Daghang salamat, may buntag ba, may buntag Handos 45 sa mga sugat natong tigpaminaw. Patay ang usa ka asawa human kini gitikbas o gidunggab sa iyang bana. Human usab sa ilang panaglalis gumikan sa Silos didto sa sitio Ibabaw, Barangay Poblasyon, lungsod sa tabuilan niya itong Martes sa gabi. Ang biktima mao si Janice Gutib Olivo, 36 anyos, ug ang suspitsado ang bana niini nga si Homer Purisima Olivo, 48 anyos, ug aduna sila duha ka anak nga nag-edad og 6 anyos ug 10 anyos. Matod pa ni Police Staff Sergeant Jerome Milor, investigador sa Tabuilan Municipal Police Station, nga pasado alas 10 sa gabi sa nisgutan nga adlaw usa ka concerned citizen ang nitaho diha sa ilang buhatan kabahin sa mga hitabo. Ang mga pulis nga nialarma naabtan niini ang biktima nga wala nay panimuot ug naligo kini sa kagalingong dugo ug napuno sa tinikbasan ang lawas niini. Gigamit sa suspitsado sa pagtikbas o pagdunggab sa iyang asawa mao ang sundang o kitchen knife. Gidali pagdala ang biktima sa Tuburan District Hospital apan gideklara kini sa doktor nga patay na nga naabot sa tambalanan. Ang suspitsado nasikop sa mga pulis dihara usab sa lugar nga nahitabuan ug ang suspitsado giingong nitug-an ngadto sa mga pulis nga nag-away sila sa iyang asawa gumikan sa Silos tungod kay nagtuo siya nga adunay laing lalaki ang iyang asawa. Human sa panaglalis sa bagtiayon, nigawas ang suspitsado sa ilang panimalay. Apan paglabay sa pipila ka minuto ni balik kini og sulod sa balay ni kuha og sundang og kutsilyo og diretso nga nisulod sa kwarto sa nimutungan sa biktima og sa walay pagduha-duha gidiretso niini og tikbas og dunggab ang biktima. Human sa itabo, nigawas ang suspitsado og gibili ng sundang og kutsilyo og nagpahibalo sa iyang kaugangan nga napatay sa suspitsado ang iyang asawa. Kadtong maong balita, gihandos ka nato sa Monmon Toothsome Cake and Bakery. Ayaw sabon, Amigos 15-in-1 Skinnic Herbal Coffee Mix, Astazan, Ligia Linen Store, o Graika Gels Variety Store. Nanukad, gikan sa Barangay Bago, alang sa Sibianan nga may tinubdan sa mga labas o tinuod nga mga balita. Matag karon ug unya. Kini si Handos 38, Buyak sa Labyog Karenal, reporting. Andos Balita. Live report. Live report. Daghang salamat Handos 38 Buyag sa Labyog Karenal sa imong Balitang Regional. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Regional. Andos Balita. Andos Balita. Maabot nga to sa 20 ka mga barangay elected official sa Central Visayas ang gimonitor karon sa Police Regional Office kon PR7 tungod sa gingong pagkalambigit sa legal nga drugas. Kabahin kini sa gipahibalo sa hepe sa Philippine National Police kon PNP General Benjamin Acorda Jr. nga maabot sa 430 ka mga opisyal sa barangay Luco, Pilipinas ang gipang monitor tungod sa illegal nga drugas. Matod ni Police Lieutenant Colonel Gerard S. Pilare, spokesperson ni Police Brigadier General Anthony Abiren, Director sa PR7 nga ang maong mga barangay elected official ning tahanakan sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte nung dan nga nabutang sila sa watch list. Wala hinoon ibutyag ni Pilare kon pila ang naa kanila sa Sugbo. Nagpadayon ang monitoring kanila ilabi na nga nang hinaot na usab ang barangay kung naghidangat na usab ang barangay ug elections karong Oktubre 2023. Iklaro hinoon ni Pilare nga sila kadtong nitahan atol sa gibigayon nga oplantukhang ni Duterte og ning kopirar sa bisagasyon samtang uban kanila nadakpan og napasakaan og kaso sa korte.
Handos Balita. Handos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:48. Handos Balita. Handos Balita. Balitang Nasyonal. Handos Balita. Handos Balita. Mga kandos pa rin kamo nagpaminaw sa 98.3 Star Radio Tayasan ning man makita og madungog usab karon sa tibuok kalibutan atong pagbalita. Pinagi sa mga YouTube channel nga Star Radio Tayasan PH. Sa mong website ang www.starradio.weebly.com. Sa mga Facebook page nga mao ang Star Radio Tayasan og Bay Ronnie Bay Vlog. Ingon man sa kauling Facebook account niya 298 ng mga Rooney Librado. Diya sa barangay Bago og sa kasikbit nga kabarangayan madungog kita pinagi sa Bago High School Campus Radio. Handos Balita. Handos Balita. Balitang Nasyonal. Handos Balita. Handos Balita. Kini mo sunod nga balitang nasyonal, giandos kanato sa D3 Bio, DTX 500 ug may TC. Giandos sa kanato sa D3 Arbiter 1 and 2 ug RDB Meat and Fish Vendor, nagbaligya sa mga groceries ban pag nagunang kinahanglanon sa panimalaya, ngun man sa mga labas nga isda ug karniya. Ang D3 Arbiter 1 imutanda sa Bulungata Street ubusan sa Tayasan Public Market. Samtang ang D3 Arbiter 2 diha sa National Highway Corner Brown Street Poblacion Tayasan. O ang RDB Meat Fish Vendor aneda sa New Tayasan Public Market sa stall number 789 ug daan. D3 Arbiter 1 and 2 RDB Meat and Fish Vendor gipanagigiduman niya Madam Roslyn Bulungay tagbos dito Bulungay ta. Handos Balita. Handos Balita. Balitang Nasyonal. Handos Balita. Handos Balita. Nakatuto karon ang Department of Migrant Workers kon DMW sa ANPED claim sa mga OFWs nga trabaho sa KSA. Mao kini ang gibutyag ni DMW Secretary Susan Ople. Maato di Ople sukad sa paglingkod ni Pangulong Marcos regular na kining nakiglambigit sa Saudi Arabia aron makignegosasyon sa nasangpit nga nasod aron mabayran ang mga unclaimed wages sa mga OFW o mga mamuong Pilipino nga unang nagtrabaho sa Saudi. Kamatuoran na ini mato di Ople, tungod na usab sa pagtutok sa Marcos administrasyon nahimo sa gobyerno nga pabayran ang utang nga mga sweldo kung diin posibleng sa mosunod nga bulan mahimo nang makuha sa mga OFW ang ilang mga unpaid salaries gikan pa ni adto nga 2016. Gawas sa ilang mga unpaid salaries gihanay usab sa DMW ang posibleng pagbayad sa ilang danyos o kompensasyon sa wala dayon paghatag sa ilang sweldo. Gipaniguro ni Ople nga dili mohunong ang kasamtangang administrasyon ang dili babayaran ng mga Pilipinong giutangan sa ilang mga kanhi employers sa Saudi. Handos Balita. Handos Balita. Oras sa Pilipinas alas 7:49. Handos Balita. Handos Balita. Balitang Internasyonal. Handos Balita. Handos Balita. Kini mosunod nga balitang international. Giandos kanato sa Ayu Sabon Beauty Shop, ang bagong sabon nga pampagwapa, skin friendly, organically blended. Ayu Sabon Beauty Shop, pampagwapa nga dili isog sa panit, makapaputi, makapahumok ug makapahamis sa panit. Adunay avocado oil nga nagdala og vitamin L, lecithin, collagen ug mga nutrients nga maoy mopaputi ug mopahamis sa imong kutis naturally. Ayu Sabon Beauty Shop, papalit sa inyo nga mga suking butika o tindahan. O dir sa Tayasan, papalit ang Ayu Sabon Beauty Shop diha sa Tayasan Pharmacy o Ike's Pharmacy diha sa lungsod sa Bindoy. Mapalit ang Ayu Sabon sa Butika Girl. Handos Balita. Handos Balita. Balitang Internasyonal. Handos Balita. Handos Balita. Patay ang 15 ka mga tawo human mahilo sa gikaon nila nga linugaw dito sa Cavango S. Nabia. Sa report sa local media, ang mga biktima lakip sa usa ka pamilya nga dali dayong gidala sa Tambalanan human sa ilang panihapon ni atong adlaw Sabado. Gikaingong nakakaon ang pamilya sa linugaw nga hinimo sa serial residues gikan sa ilimnong adunay alcohol tungod sa gidaghanon sa mga nangamatay. Giisip kini sa Nabia nga pinakagrabing kaso sa food poisoning sa ilang nasud. Sa pagkakaroon pa din ang mga otoridad sa investigasyon sa insidente o giulat nila ang resulta sa autopsy o lab test sa mga biktima niini. Handos Balita. Handos Balita.
Oras sa Pilipinas, alas 7:53. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Sports. Andos Balita. Andos Balita. Hiling mo sa Balitang Sports, gadas ka nato sa Dragon Fruit Plus Herbal Capsule, mga kandos gamit na sa mas gipakusgan karon na. Mas gipepektibong herbal food supplements ug mas gipabarato ang Dragon Fruit Plus Herbal Capsule. 6-in-1 ka mga powerful ingredients ug 650 mg kiniya. Nga makatabang kapag kanunay sa mga dunay diabetes, tumor, bukol-bukol sa lawas ug sa dunay kidney problems. Busa sa panyong gilangayan na. Inom na kamo sa daw tulo ka kapsula sa matag adlaw ug inyong mabatyagan ang alibyo kayon sa Dragon Fruit Plus 650 mg. Nabagang parisi kanunay sa Alka-C antidodanay nga alkaline vitamin C. Mapalit na sa mga butika diri sa Tayasan ug sa mga permasya sa inyong lugar. Mga kahandos, nakatilaw ka na ba sa lamian ug humot pagyod nga herbal nga coffee? Ano na gipailayla ang pinakabago nga herbal coffee, ang Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin sa dunay high blood diabetes, arthritis, sa taas ang kolesterol ug dili makatulog. Tilawi disenyo kini nga moayo sa sakit og balatian. Adunay 12 ka mga herbal ingredients kining Dragon Fruit Herbal Coffee Mix with Insulin. Mapalit sa mga butika diri sa Tayasan o sino nga mga lugar. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:54. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Sports. Andos Balita. Andos Balita. Gutom sa titulo ang Denver Nuggets sukad sa ilang pag-apel sa NBA niadtong 1976. Wala sila makadaog og korona. Maunang direkta ang mensahe ni Denver coach Michael Malone nga wala sila laing tuyo kundi ang paglangkat sa kampyonato sa dihang inlang sangkaon ang Miami Heat sa gitangan nga NBA Finals. Magsugod ang ilang best of 7 series karong adlaw Biyernes dito sa Ball Arena sa Denver, Colorado. Sulayan sa Nuggets, pagbis-bis ang 46 katuig nilang hulaw sa titulo ubos sa papangulo ni two-time MVP Nikola Jokic nga may average og 24.5 puntos, 11.8 ka rebounds og 9.8 assists matag dula ning season. Di kalibre ang katugbang ni Jokic nga si Jamal Murray nga may pabuhagay og 27.7 puntos matag dula sa playoffs. Lain pa mga pambato sa Nuggets nga siguradong maghatag og labad sa ulo sa Heat, mao sila si Michael Porter Jr., Aaron Gordon, Bruce Brown og Kentavious Caldwell-Pope. Sa series inilog ayo ang Nuggets apan dili sila angayan nga mokumpiyansa lumikan sa gipakitang katako sa Heat nga mga higante ang gipangbihag dayon na ngadto sa paghari sa Eastern Conference. Luyo sa liderato ni Jimmy Butler, ang Heat nahimong ikaduhang na lamang nga number 8 seed nga nakasulod sa NBA Finals sunod sa 1999 New York Knicks. Napildi pa gani ang Heat sa Atlanta Hawks sa una nilang play-in game sa wala pa gitagak ang Chicago Bulls aron pag-angkon sa katapusang luna sa playoffs. Umanin iba bakwit sa Heat ang top-seeded Milwaukee Bucks sa wala pa palagputa ang Knicks o ang Boston Celtics. Bisan man sa ilang nakabot ning puntoha, si Butler nagkanayon nga wala pa sila makontento gumikan kay duna pa sila'y mas dakong dungog nga gustong maangkon. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Sports. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 7:55. Andos Balita. Andos Balita. Balitang Showbiz. Andos Balita. Andos Balita. Kini mo sunod nga balitang showbiz giandos kanato sa astasan, sakit sa ulo, sakit sa tuhod o kasukasuan, dili kahi arthritis, taas og uric acid, taas og sugar sa dugo, adunay bukol-bukol o hubag-hubag, wala una tanan sa astasan ang pinakabag-ong mangosteen product nga gipakusgan kauban ang astasan 10 organic seaweed, mas taas og santon purity 5 times, beta-carotene, taas og vitamin C, pure energy, dili sayang nga makagasto para makaangkon og maayong panglawas tungod kay ang astasan barato lang. Ang astasan mapalit sa nga mga suking butika. Diri sa Tayasan mapalit ang astasan sa Tayasan Pharmacy o Ike's Pharmacy. Diha sa lungsod sa Bindoy o sa lungsod sa Ayungon mapalit ang astasan sa Butika Gil.
Yalasap ka na to sa Amigos 15-in-1 Skinik Herbal Coffee Max nga adunay 15 ka nagkaday mga sagol mutambal sa nagkalain mga sakit sa masahila nata ubo sakit sa ulo ban pa. Amigos 15-in-1 Skinik Herbal Coffee Max madungog din sa Star Radio Tayasan ilang programa matag alas 6 ngadto sa alas 6:30 antak na sa gabi gikan sa adlaw nga Lunes ngadto sa adlaw nga Sabado uban ni Kuya Injal. Sa Sugbo mapalit ang Amigos Coffee sa Mualboal Pharmacy o SGN Pharmacy sa Badyan Butika Sant Niño, Alegria Ed Chanchan Pharmacy o Sinovet Pharmacy sa Hinatilan We Care Pharmacy, MPG Drugstore, Rui Pharmacy o Shalmo Pharmacy sa Dalagat, Reedy Pharmacy o H&H Pharmacy, Malabuyok St. Jude Pharmacy, Runda Belcora Pharmacy, Alisona Pharmacy, Butika Marga sa Alcantara mapalit kini sa Butika Marga, Mantalungon Butika Marga sa Dumanhog, Bitoon Pharmacy, Zipora Pharmacy, Zaidas Pharmacy, Happy Drug o Krister Pharmacy. Dire sa Tayasan og sa kasikbit nga kalungsuran mapalit ang Amigos Coffee sa tanang pharmacy. Hambabalod Print Park mo serbisyo sila sa masamag printing, picture printing, book binding, ring bind, Rouse ID 2x2, 1x1 passport size, photocopy black and white, colored laminations, school ID, barangay ID para sa lumulapyo sa Himalalod. Mogama po sila sa marble lapida o computerized black granite lapida. Hambabal Print Park ang matang sa South Blasyon, Himalalod, dahil sa DSWD Public Market at bang sa Mamasok Food Porticus. Karon na sila ay bagong branch diha sa poblasyon na yun, dahil sa Mutulayan's at bang sa Chooks Tugo. Di pa nag-iya o ginamalan nila ni Bong o Gross Diarios. Pwede sab silang mag-contact silang Facebook accounts nga Hambabal Print Park o Print Park. O tawag lang sa 0905 or 336-883 o 0969 o 407138. Giresap ka na to sa Affer Bansal Motorcycle ag Affer Motorcycle Parts Shop. Nagbaligya sa mga baratog palidong sikanan nga motorsiklo sa Kawasaki, Suzuki, Honda, Hoji ug Yamaha. Nagbaligya sab sila sa mga brand new sikanan nga mga pisa sa motorsiklo nimutanda sa Maya National Highway Barangay Mambayad, Himalalod. Dol sa Cruz Simbalas giduman niya Boss Efer Garupil og ni Madam Gina Garupil. Oban sila assistant nga si Ma'am Cre og sila may mekaniko nga sila si Geno, John Ray Rex o Grigo. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 8 in punto. Andos Balita. Andos Balita. Sa dili pa sa itong balitang showbiz, mamina na kitag mahinong danong pahibalog ikan sa D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ko si Florazel. Before, problema dyan na ako ang irregular nga regla. Mabot pa dyan og 3 ka bulan. Pero sukat ni inom ko sa D3 Bio, normal na dyan ron akong regla. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. Mga ka-D3 Bio, ako si Jean Paul Generoso. Ako na sab si Doc Ramiloy. Hinautonta nga nainom nyo na ang inyong D3 Bio. Nga adunay 10 times more potent compared sa ordinary nga plain D3. Unsaon man ni D3 Bio pagprotektar sa imong utok? Number 1, D3 Bio improves metabolism sa imong lawas. Extra virgin coconut oil aduna kini medium chain triglycerides nga nagapataas sa imong metabolism, pamaagi sa pagtaas sa imong thermal temperature, your core temperature. Unsa man ang matabang ani, kini maoy hinungdan sa mayong sirkulasyon sa imong dugo sa utok, cerebral circulation of blood aron mahimong mas himsog imong utok. Nganuman kay ang imong utok ang pinaka madanihong parte sa imong lawas. It consumes 20%. Grabiha sa? Kung moingon tag Borasius, pasabot ana dalo Sir GP, it consumes 20% of the oxygen nga imong giginawa ug another 20% sa glucose nga imong gi-consume. Ingon ana na ang imong nga brain. Kung madaot ang mga neuron Sir GP sa imong utok, di ba mga tumba man na ang mga pusti, diha na dayon musugod ang gitawag nato nga Alzheimer's disease. Yes, maujod magka-brown out sa imong utok. Ang D3 Bio mopadaghan sa imong metabolism, mopadasig kini. Pasabot nga healthy ang imong utok. Ang D3 Bio naapodyoy usa ka purpose. Gi-produce niini ang gitawag nga ketones. What are ketones? Ang ketones mao ang byproduct kung ang imong medium chain triglycerides are metabolized by the body. Ang ketones dili lamang makahatag energy sa imong utok, makalimpyo pod kini sa imong utok gikan sa imong beta amyloid plaques. Gibabagan kini ang mga dead protein sa imong utok nga maoy hinungdan sa pagkabalda sa mga signal taliwala sa usa ka neuron
neurons o sa lain pang neurons. Unya, sa ato pa Sir JP, kung gainom kag D3 Bio, gilimpyuhan ang Correct. imong utok. Gusto, iyan ang gisilhigan, Doc Ramil. Gisilhigan sa D3 Bio. Ang tungaan ini, pasabot nga ang wire o ang synapses sa atong mga utok nga maoy ga-connect sa usa ka neuron to another, gilimpyuhan o gikuhaan og mga beta amyloid plaques. D3 Bio. Ako si Mia, gaatang ko sa akong lola nga may Alzheimer's disease, gipainom na ko siya D3 Bio, pipila ka bulan, mibalik na yang normal nga pangunahon na. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. Ang tawa pagod na ang mga gabasa ug mga gatuon, ingon sila nindot jud kuno ang chocolate. Mga tamis, kung ikaw gatuon kay mura daw mo activate ang imong utok or ma-active imong utok. Active na kay sumala pa sa gingon ni Sir JP nga dalo baya na ang himuang utok. Pero ang oxidative stress nga mahimo nini grabe kaayo. Mga tumba jud ang mga pusti diha sa imo nga utok sa kataas sa imo nga oxidative stress. Sa sige niya gamit sa glucose, Doc Ramil, daghan pod niyang maproduce nga free radicals. Correct. Mao nay mahitabo kung mga tumba na ang mga neurons, matumba man gani ang mga pusti bisag moingon pa ka nga okay o ligo na siya sa sinugdanan, makurata na lamang ka sulhi. Makaingon jud pug ka nga utukan man ko atong bata pa ko. Nganong karon nga nagkaedad ko, nagkaminos naman ning akong memorya kay ngano man wala man ka napahibalo kung unsa man ang mapagkaon nga maayong ipakaon sa imong utok. Sir JP, pananglitan ba? Sige kog tuon. Ang akong trabaho kay more on lingkod. Pananglitan, abogado ka, doktor ka ba diha o researcher ba diha? Mas palabihon jud nako nga ang ketones nga gikan sa D3 Bio ang akong imnon. Correct. Kay gahatag man kini siya og energy. Less pa ang free radicals. Mahitabo nga malimtanon na ka samtang nagaedad ka. Or bisag dili pa ka malimtanon, sulayi jud ang pag-inom sa D3 Bio. In short, Sir JP, ang D3 Bio nga imong giinom over ordinary nga D3 kaya jud nini tabangan ang may problema sama sa Alzheimer's disease, dementia ug uban pa nga problema sa utok. Kanang mga patol. Kayang-kaya jud na. Ilabi na kung bata pa, sige na siya og inom og D3 Bio. Makorek pa jud na siya. Kung aduna pud kay mga inflammation sa imong utok, sama sa meningitis or bisan unsa pa diha nga klase sa inflammation sa utok, dako jud ang matabang aning D3 Bio. Wa natay oras, Doc Ramil. Ako si Jean Paul Generoso. O ako na sab si Doc Ramil Oy, maayong panglawas ipadayon. Ayaw og abusohon. D3 Bio. Ako si Jan, usa ka full-time law student. Mas sayon og dali na akong memorya ang ako ang mga tulunan tungod sa D3 Bio. Bye, mao kini ang ako ang sekreto. D3 Bio. Ang D3 nga may visio. Ang visio nga may D3. Mapalit sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio. Health News. Andos Balita. Andos Balita. Oras sa Pilipinas, alas 8:06. Andos Balita. Andos Balita. O karon sa detalye na sa itong balitang showbiz. Balitang showbiz. Andos Balita. Andos Balita. Okay, Handos 45 sa itong balitang showbiz di Handos 45 taga ni Kabuntagon. Kumusta yung mga Kabuntagon Handos 45? Dugay may katubag. Still alive and enthusiastic. Usaman si Handos 45, usaman nga dugay may katubag. Usaman may raso katarungan. Ganiha alas 8:50 City, pagbasa 55. Di kay kuan lahi man gud ang oras diri sa Pikas monitor, lahi pod ang oras dira sa kuan main nga monitor. Ayog lang taw des Pikas kay Pikas na Aristibuo. Mo gani nga kuan maglisod man ko kay mubo man gani akong lingkuranan nya gibabagan pa jud sa stand sa mong microphone. Ari lang taw diri kay Wandere, Philippine Standard Time na naano ko kasi. Mo ganito nga katong pag-una na kog sulti sa oras ni sagunto ko gadget unsang kuana pila na minutos. Muna nagpahapa ka diya. Malaw kag lili. Wala kog lili. Muna siya naka-disadvantage pod og kuan kanang wala tanhatagan og saktong katason. Mo na naka-disadvantage sa mga kana mga mugbo para nimo. Wala. Ayo pod kuan kanang brutal na pod kay na pagkasultiya. Kay dili
diya makita. Apa mo na naka-advantage ug bulongon kay bisag di na mo tago di kitaan. Naka-advantage pod kay dili may mapakong. Ana nang kinabuhi 145 na advantage na disadvantage. Mura ipakataw ta sa kalibutan nga na advantage na disadvantage. Boy, mo lagi pagkataw tas kalibutan nga aduna tay mga kuan nga wala sa uban pero aduna po tay mga apan. Wala po nga naay imuha nga wala po na sa uban. Napoy na sa uban nga wala po nimo. Mura na 145 nga ang sa katawo 145. Naglantaw-lantaw sa palibot, lantaw sa kalubasa, lantaw siya 145 sa kining lumboy. Nagbagulbol, gibasol ang Ginoo. Iyon siya nga kining Ginoo jud ako nakita nga wa jud hinungdan Ginoo. Ginoo pa na igay na pa hinungdan. Unya dunay pinalabi. Iaw mo na nga kanang kalubasa o ato makita na kalubasa nagkamang sayuta apan kanang bunga labihang karagko. Kining lumboy dagko kay punuan apang kining bunga pagkagagmaya. Milagro na idubon nga yang bunga yung kadako o ganang kumagko. Apan 145 nakahuna-huna siya. Sadyang natagakan siya. Sadyang natagakan siya og bunga sa lumboy nga gitawag dubon. Natagakan siya, nagpasalamat siya sa Ginoo. Sa Lord, salamat jud Ginoo nga matigo po kang muna-una kay simba ko kini nga ako ang ulong natagakan sa bunga sa lumboy ug yung pagkadakuan ng bunga sa kalubasa nga nakaroon na sa akong atubangan pagkabuakan ta sa akong ulo. Mo na 145 nga kuno sa may maabot sa imong kinabuhi di ka magbagulbol. Tungod kay sa matag panghitabo ang Ginoo dunay plano. Nga mo na 145 mo na siya palayon ta. Manay ginaingon nga kanang no need ka nga makig-competition sa uban. Okay. Kasi kanan mo na ikuan na si 145 tuon na. Kanan at kaliwa. Kanan tuon na siya ay si kanan kay wala ta magkaman. Wala siya rason nga no need ka nga makig-competition sa uban kay lahi-lahi mang tao mga goal sa kinabuhi, lahi-lahi man tag mga plano. Sa matag usa 145 atong hunonaon nga gipakataw ta sa Ginoo nga dunay gamit. Dunay tay kapuslanan. Muna 145 nga di mo bagulbol nga mga pagkapaita sa kong kinabuhi gikan sa kong pagkatao gikan karon hangtod na lang matigulang ko nanikad gihapon ko. Ayo ana pag bagulbol tungod kay duna kay gamit sa katilingban. Kay kun wala ka diha nanikad sa dimong kinabuhi wala kana mga estudyante wa nay kasakyan. Wala siya pagkapaita sa kong kinabuhi nga gikan karon mag-uma hangtod karon mag-uma lang gihapon ko. Wala nga pagpasalamat diha kay tungod sa imong pagka mag-uma daghan kang mga taong napakaon. Unsa man ang mga engineer, abogado diha wala ray mag-uuma kisa may pakaon. Mag-diet. Mo na 145 nga sa matag usa di ta magbagolbol kantigo ta nga modawat unsa man atong pagkatawo tungod kay dunay tay gamit ibabaw sa kalibutan. Natay purpose. Artas to balitang showbiz. Dapat na tas purpose. Purpose naman tayo. May sabon kay multipurpose. Naday sabon nga multipurpose. Abi na kog building ray multipurpose. Sabon. Ang sabon gitawag nag multipurpose. Usay Bisayag multipurpose. Tanan gamit. Daghan dili tanan, daghang gamit. Multi. Multi gani. Dili ka nasakyan nga multi-cab, multi. Dili po tiba sabot nga abi kay multi ko anda ka na kanang tanan na nimo magamit. Matanan all na siya. All purpose. Ano ikaw magaingon? Ikaw may katanan all purpose. Ikaw ra poy gaingon nga. Ano na maglalista rito sa dumalitang showbiz na lang. Diharap mo ka na sayop sa sayop nimong pagsulti. Ikaw 145 diha ka nagtuo nga sakto ka sa sayop nimong panglitok. Palantas showbiz. Pildi ang dirty linin sa bagong teleserye nga Unbreak My Heart nga nilugwa na sa Jamie Savan sugod ni atong dunas. Pero feel na ko dili sayop ning word nga pildi. Pildi na sila kay ana nagud ka mo react ba? O ganang nga mahuman nimo basa o pagay ka human. O pagay ka magbasa nagwa na react ka.
na nakasayop sa katao nga ang tao mo pasabot dili paminawon. Mo na nga magyagan humana ang paminaw ang tanang istorya aron usa ka muri akong nabay sayop ug wala. Sige pa dayon, handos ko ta siggo. Base sa ratings nga gipagawa sa Jimmy Savan, niadtong Martes ang Unbreak My Heart ni tala og 6.9% samtang ang Dirty Line ni na 4.9%. Oh, asa man na sayo pa to, nga napilde. Padayon ta aron samok. Ang nakaaligri niini maong puro sa Dreamscape Entertainment sa ABS-CBN ang nimugna sa duwa ka teleserye. Si padayon. Nagingon nga kuan wala ra jud sila competition kay same raman sila gigikanan. Sige padayon. Kini kay ang Unbreak My Heart nga gibituunan nila ni Richard Yap o Gabi Garcia. Si Gabi. Gabi Garcia o Joshua Garcia o Judy Santa Maria, collaboration project man sa ABS-CBN Jimmy Saban o streaming app nga so ni Vayo. Oh, Vayo. Kasi para bayo po, pwede bayo. Pwede po bayo. Oo. Mo man siya kuan na, mo man siya gingon nga once nga kanabang adunay. Say once. Kanang once samad na once daghan. Once, di man po na once. Kanabang adunay pa nagtinabangay. Mas maayo ko no, di ba kanang ang ilahang panultion sa unang panahon nga mas maayo ko no. Ay kuno. Ikaw ay klaro ng kuno. Mas maayo ang usa ka kuan baka nang silhig ba compare sa usa ra ka tukog. Uba sa katukog din na silhig. Kaya ang tukog i-compose na og mga tukog. Silhig i-compose na sa mga tukog. Sayop di ay ang silhig dagi compose. Gabi na to ginatawa dire. Si padayon. Wala siya nagkanindot mga kanang. Padayon no sila kanindot. Wala nagkanindot sa padayon. Samtang nga bida sa Dirty Line si Janine nga Gutierrez o gisuportahan sa mga banggiitan nga sila si John R. Sila, Angel Aquino, Joel Torre, EP Kizona, Janice De Belen og TC Tomas. Ano siya mga handos ko ta 5 nga pilde jud. Di kay kuan matuod duha sila handos 45 apan dunay kompetisyon nga nahitabo. Ora ko na sa ka eskwelahan handos ko ta 5 grade 1. Nay mga estudyante diha apan kana mga estudyante compose mas mga estudyante ra jud first honor second honor third honor. Apa na siya nga. Apakaw ba na sila diha usa ka produkto apan i-compare na sila handos ko ta 5. Di ay compare na pilde daog. Di compare po gud nimo kanang sa usa ka teleserye nga usa ra may gapaluyo og sa teleserye nga daghan kay gapaluyo. Mo man ginaingon nila nga mas mayo man kuno nang adunay pa nagtinabangay. Okay sa first gud nang eskwela ka nya ikaw ra may magama-gama sa inyong mga project compare sa grupo nga magtinabangay jud sila mas manindot gyud ang ora gyapon handos ko ta 5. Abot pasabutan na classmate mo nagtinabangay mo himo proyekto apan pag abot sa maestra ang maestra mo grado na adyo labaw ana. Depende man sa wala man mahibalo tong maestra nga nagtinabangay dai mo. Depende siguro sa maestra kay aduna may basta group nga activity usa ra man jud naggrado. Wa man mo klaro nga grupo din na wala din magtirag sa. Sige handos karta 5 mo na ato nga balitang showbiz. Balitang showbiz. Handos balita. Handos balita. Oras sa Pilipinas, alas 8:16. Dugaya pumuting. Ako imong paurasan yung nga comment kayo di mo kakita dire. Ay dire. Oras diya kay masayp mo oras tukan. Ako na lang itong oras dire kay di ka kita sa orasan. Katong montag nangyayos ka na to sa Bus Abloy Vulcanizing Shop. Mo-volkit sa ligid umalan sa yantas niyong motorsiklo. Ano mo na sa May National Highway Barangay Matog Tayasan na. At bang sa Cruising Matog Elementary School na. Bus Abloy Vulcanizing Shop. Agi pa nagigiduman nila niya. Bus si Edison Apatan alias Abdoy. Og ni Madam Maria Luisa Apatan. Epar by Ansel Motorcycle og Epar Motorcycle Parts Shop. Nagbaligya sa mga barato pulid sa kanhan nga mga motorsiklo. Sama sa Kawasaki, Suzuki, Honda Hauji o Yamaha. Nagbaligyo sa mga brand new o sikanhan nga mga pisa sa motorsiklo na matan diha sa National Highway Barangay Mabaid Himalalo dolo sa Cruising Balaas giban nag-iya og dumala nila ni Eper Garopel og Gina Garopel o ba na silang assistant nga si Cree og sa mga may mekaniko nga sila si Gino, Jan, Roy Rex o Grego.
Handos Balita. Handos Balita. Mga kados ang EXL Makaboy Plus sa dunay promo nga gitawag og AXL Makaboy Plus sa milyonaryo kabuhayan at handuga pa sa salamat ng EXL Makaboy Plus Health and Wellness for God's Glory. Mao kinang mechanic sa pag-apil. Kada usa ka pad sa EXL Makaboy Plus may mga usa ka raffle entry. Simple lang ang pag-apil, pagkuha og selfie o picture sa EXL Makaboy Plus capsule ang iyang resibo. Dayon i-post kini sa Facebook, lakip ang sunod ng mga detalye sa imong pangalan, address, pangalan sa gipalitan nga pharmacy para sa online orders. Mamahimo nga ibutang kung asa nimo kini napalit, for example, sa Shopee, Lazada o Facebook. Ibutang ang hashtag nga EXL Makaboy Plus milyonaryo og ang pinaka-importante i-like og follow ang page nga EXL Makaboy Plus milyonaryo. Tulo ka winner sa weekly draw nga mudag og tag 2,000 ka pesos og tulo ka winner sa monthly draw nga mudag og tag 5,000 ka pesos. Ang tanang entry automatiko nga mo qualify sa grand draw karong Nobyembre 28 og maghatag kanimog chance nga mudaog sa 1 ka milyon ka pesos. Ang pharmacy nga gipalitan sa tong grand winner makadawat og cash prize isip palipay. Alang sa dugang detalye og pangutanan sa promo ay message lang o i-follow ang Facebook page nga mong EXL Makaboy Plus milyonaryo. EXL Makaboy Plus milyonaryo promo period is from March 31 to October 1. The grand draw is on November 28, 2023. See posters and digital print ads for details. Per DOHF Day CFRR permit number 0432 series of 2023. Handos Balita. Handos Balita. Mga kahandos, nanginahanglan ba kamo og atsada sa inyo nga mga okasyon sama sa birthday, kasal o guban pang mga selebrasyon? Punta ka lang sila si Lucel Kasumpang og Siyunga Bibi Boy sa numero nga mao ang 0956-197-6148. Kay andam silang mo deliver gikan sa Libertad ngadto sa Bindoy basta sa highway lang. Alang sa lamyang atsada, kunta ka lang sila si Lucel Kasumpang og Siyunga Bibi Boy Kasumpang. Handos Balita. Handos Balita. Mga kados sa siyang comment, suggestion o greetings sa text or tawag sa itong text line o hotline sa Smart ang 0969-484-5454 o sa Globe ang 0956-664-7734. Handos Balita. Handos Balita. Good morning ug mayong pagpaminaw diha nila ni Mayor Bimbo Roberto, Vice Mayor Nonong Roberto Jr., kanhi Cultural Affairs and Tourism Council Chairman Dr. Emilda Roberto. Handos Balita. Handos Balita. Good morning sa diha nila ni Private Secretary Ayan Biliaren o Human Resource Crismer Ramirez. Handos Balita. Handos Balita. Okay, atas ito mahinugdan ng mga pahibalo. Handos 45. Ronnie Librado. Handos Balita. Handos Balita. Public service. Ay balogi ka ni Human Resource Crismer Ramirez nga matupan niya Godain Byron karon ang audisyon sa SK Got Talent 9 a.m. to 6 p.m. adto sa RHU Pension Hall Things. Okay, pabalo to mga dunay mga talento nga mga tayasanon hala adto morong alas 9 nga adto sa alas 6 antag na sa kagabihon diha sa RHU Pension Hall tungod kay mauna ang audisyon sa SK Got Talent. Ronnie Librado. Handos Balita. Handos Balita. Public service. Ang lokal nga kagamhanan niya tong lungsod sa Tayasan pinagisa pagpangulo ni Mayor Bimbo Roberto ug Vice Mayor Nonong Roberto Jr. Karong Hunyo 9 mo pegan sila sa second Mayor Bimbo Roberto Bang Karera 2023 nga magsugod sa may alas 7 antag na sa buntag hangtod matapos ang tulo ka mga kategorya sa padula. Una mga lumba sa sakayan o bugsay kategorya nga exclusive lamang sa mga Tayasanon. Ikaduha mong invitational kategory nga 15 to 16 horsepower nga abli kini sa tanang kalungsuran og kasikbit nga probensya sama sa Sugbo. Ikatulo og katapusan mga 17 to 18 horsepower nga abli gyapon sa mga silingang munisipalidad og lalawigan sama sa Sugbo. Busa gidapit ang tanan sa pagsaksi sa second Mayor Bimbo Roberto Bang Karera 2023 nga metabo na kini karong Hunyo 9. Palihog ayaw si Piata og daghang salamat. Ang nagpasibya na Handos 45 mao ang usa sa mga organizer sa Bangkarera nga mao si John Rom Caropo. Ronnie Librado.
Ronnie Librado. Dos Balita. Dos Balita. Public Service. Public Service. Pinagi sa Facebook page sa maning atong lungsod sa Tayasan nga mas si Mayor Bimbo Roberto iyang gipost ang mga nakalinyang kalihukan alang sa pagsaulog sa tinuig nga kapistaning atong lungsod sa Tayasan nga metabo na karong Hunyo 12 og 13 save ko na silbing pagtahoda sa mahal nga patron nga si Senior San Antonio di Padua. Ang tanan nakahanay nga mga kalihukan na ilalom kini sa dalit Tayasan noon 2023 sigpat sa Handurawa. Din mo kini ang nakalinya mga kalihukan ugma na ning adlaw Hunyo 3 adlaw nga Sabado alas 5 sa buntag mo nga Color Me Fun Run for a Cause nga gipalayan sa Tayasan United Fraternities. Sa may alas 8 sa buntag ugmang adlaw ipahiga na nga drag race og sa alas 7 antak na sa gabi mga First Mayor Bimbo Roberto Enter Barangay Boxing Tournament. Og karong Domingo Hunyo 4 sa alas 8 sa buntag mong uphill o downhill challenge nga na di ipagan sa Barangay Sayinga. Sa mang oras sa alas 8 sa buntag, dungan usab nga masaksiyan ang nagpadayong drag race. Unya sa Hunyo 5 o 6 nga mao ang adlaw nga Lunes ug Martes, gikan sa alas 8 sa buntag mao ang volleyball kinalubinhan alang sa mga kapitana. Hunyo 7, alas 4 sa hapon, mga motor show open invitational. Hunyo 8, adlaw nga Huwebes, alas 8 sa gabi, mong Eski Got Talent o Disco with a DJ. Hunyo 9, adlaw nga Bernes, alas 7 sa buntag, mga bangka racing di sa boardwalk sa poblasyon Tayasan. Alas 8 sa gabi, mga Battle of the Bands. Hunyo 10, adlaw nga Sabado, Kalye di Bailar, alas 9 sa buntag, maong street dancing. O alauna antag na sa hapon mao ang showdown. Sa alas 8 sa gabi mga Miss Tayasan Presentation and Talent Night. O alas 10 sa gabi mga live band with Ayon Band o sa Ayon Band. Ayon Band. Hunyo 11 adlaw nga Domingo alas 8 sa buntag mga DA Agro Fair nya unsa katong same man ni siya sa una katong DA Agro Fair nga adunay mga produkto no na mga baligya nga napuy na sila competition halos ko tasiko nga padagkuay o kalubasa patag-asay o kalubay patag-asay o kanang basta sila mga kuan kanang mga agricultural products. Sige. Dungan sa mga oras ya barato pa na halos ko tasiko katoy mga umpra atang nino nang adlaw kay ang mga baligya na katong mga kaigsulat gikan sa bukiran nga barangay. Nya kuan siya kanang ang price niya kay mga kuan na siya. Barato lang. Sige halos ko tasiko. Dungan sa mga oras nga alas 8 sa buntag, ipay na sa bang kulba hinam nga pasunday nga mao ang motocross. Ano at bang sementeryo halos ko tasiko. Hindi kada bang palumpat-lumpat og motor kay palayog-layog, palupad-lupad mo na siya. Gi-change na nila ang venue kay sa unang panahon sa kon nabantayan dito man to sa Gidaro na gitam nagtubo na nasa atbang sementeryo halos ko tasiko. Kita mo diha na i-restrict dia mo na halos ko tasiko. Sige. Kita na karsada. Kita karsada sige. Alas 7:30 sa gabi mong gandang giyasan, alas 9:30 sa gabi mong celebrity comedy show. Alas 10:30 sa gabi mong live band with Duchess in a Throne o disco with a DJ. Sa Hunyo 12 adlaw nga Lunes mausab ang Independence Day. Alas 5 sa buntag mong fluvial procession, alas 7 sa buntag mong Independence Day parade. Alas 8 sa buntag mong flag raising ceremony dia sa tubangan sa munisipyo samtang sa may alas 8:30 tak na sa buntag. Si Mayor Bimbo Roberto mo pagan siyang State of Municipality Address kun so manya sa kung nakunan morg anan tay maipakita ni Mayor Bimbo katong mga pictures katong output sa Photoshop. Katutanan nga mga photo ops. Photo ops nga yang nahimo nga mga proyekto o siyang paglingkod halos ko tasiko. Alas 8 sa gabi mong Miss Tayasan Coronation Night o pagkahuman adunay disco with a DJ Unyo 13 Martes mong tinuig nga piyesta ning atong lungsod mo sa buntag adunay balaang misa sa tanang masimbahan na. Alas 8 sa gabi balik lungsod unsay kuan ini mga balik lungsod. Katong doon na sila yung mga kalihukan halos ko tasiko nga tuwa sa gawas nga mabauli diri sa Tayasan. Mga OFW. Doon na mga pahinungod na sila halos ko tasiko. Mga OFW. Basta katupong na lista sa ilang nga link halos
145 kada may mga guidelines ana nga sa unsaon mo pagsalmot nga maapil ka sa balik lungsod to mga OFW. Adli kay gawas lang nga gawas ka sa atong lungsod maapil ka. Gikan ka og sa ayungon ibalik sa lungsod. Kato mga OFW 145. Ano atong giklaro kay basi bag mo to sila nga katong gikan sa Manila nya kuan ngana kasagaran ba ya. Sige. Alas 9 sa gabi live band nga mao nga Boracay Band og Upgrade Band og Disco with a DJ. Mara ka nagiyon ni Ma'am Chrismer kining nga reggae band kining nga Boracay Band basi kana mara kini Boracay Band basi mo ning reggae band. Basi mo dagwani. Basi na katulad klaro usa. Sige, halos ko ta 5 niya. Samtang adunay brown out grabe. May brown out og mga adlaw, arong madali halos ko ta 5. May report si kuan ini. Si Buyax Labio Canela to nga paminawon si Sir Buyax og asa dapitan nga mopahigayon og brown out og mga adlaw. Sir Buyax, good morning. Og kumusta diha? May buntag diha sa Barangay Bago? Daghang salamat, may buntag bay, may buntag handos 45 sa mga suga natong tigpaminaw. Human sa power interruption nga gihimo sa NGCP, subli na usab nga mupalong ang Norrico 1 sa Sugang Dagitab karong umaabot Sabado, Hunyo 3, tuig 2023 sa duha ka lungsod nga mao ang lungsod sa Tayasan ug lungsod sa Ayungon. Gikan sa alas 8 sa buntag hangtod sa alas 5 sa hapon. Ang mga bukirang barangay sa Ayungon nga apektado niini mao ang barangay Amdos, Banban, Karulan, Lamigan, Ngabhang, Tambo ug Tibyawan. Sa lungsod sa Tayasan, apektado usab niini ang barangay Bago, Kambay, Dalaupon, Ginkalaban, Hilabangan, Lagit, Linaw, Pinalubgan, Pinukawan, Tambulan ug Tanlad. Ang rason sa nasangpit nga pagkapalong sa Sugang Dagitab mao ang pag-ilis sa mga nagabuk na nga backbone poles sa barangay Maaslo, Mayungon nga mao'y hinungdan sa pagka-brown out sa niagi nga adlaw. Ang Norrico 1 subli nga nipasalig nga ila gayudayon nga ibalik ang kuryente kon mahuman ang ilang nga trabaho aron paghatag og maayong serbisyo ngadto sa mga konsumidor. Kadtong maong balita gihandos nga nato sa Monmon Toothsome Cake and Bakery, Ayo Sabon, Amigos 15-in-1 Skinny Herbal Coffee Mix, Lygia Linen Store, Astasan og Rica Gels Variety Store. Nanukad gikan sa Barangay Bago alang sa sibiyanan nga may tinudam sa mga labas ug tinuod nga mga balita matag karon ug unya. Kini si Handos 38 Buyax Labio Carinal reporting. Okay, salamat sa report ni Handos 38 Buyax Labio Carinal kabahin sa burnout nga mahitabo og mga adlaw Handos 45. Okay, sa mga naminaw karon, salamat og maayong pagminaw. Karong adlaw busy Handos 45 mo nagwalay na timbaya sa tuwa nga atong pag-live diha kay busy kay Bernice Bero Handos 45. Aba nangandam para mo pauli na Handos 45. Aba nagpack na sila mga daladon para pauli silang balay. Nato pasalamatan di ay ang mga magtutudlo dito sa Pinukawan Elementary School kagahapon adlaw kundi nga nakakuyog tagahapon ni Mayor Bimbo Roberto niya. Salamat sa minuton nga pagtimbaya sa tanan nga mga magtutudlo diya sa Pinukawan Elementary School pinagi sa Pangulo sa maptikon nga principal nga mao si Mr. Chitor Dagudog. O diya po diya sa Ike's Garden Coffee. Okay, salamat po sa pagtimbaya diya sa mga staff diyan dapita og sa anak nila ni Engineer E. King nga mo mi abi-abi ka na mo gahapon. Wa ka kuyog 145 gahapon. Wa ka kuyog nga maka-experience ka sa mong gibuhat na mong tulo kagahapon adlaw. 145 nga humanamog inom og kape. Okay. Inom po mig halo-halo. Di kapag nagpainit mi nagpabugnaw ko. Niya kami si Kuya Wang, si Ami mo na mo gibuhat. Kada kay amo aron nga technician kay promote man nagdraginot kun ra igura nang inom siya. Soft drinks ra yang giinom. Nako ano nabisi ko kagahapon adlaw adto na tay importanteng giadto. Salamat di ay. Salamat po di ay Handos 45 sa nga station manager nga gi-blow out. Salamat ni Manager Ayan lahat. Nga human na mag-meeting dire, nagpabugnag, nagpainit. Nagpabugnaw, nagpainit. Momento to siya uga, nagpainit daan. Nagpainit, pagka human nagpabugnaw. Gipabugnaw. Sige, Handos 45. Matod pa sa tong station manager, oras sa burn out. Oras sa burn out, manager. Human na.
Gi-report na ni Buyak sila biyo ka rin nila. Kung gibalik, report na dyan. Sige, hados kata 5 basig na pailain. Okay. Ada pagtimbaya di ay sa tuang higalang usab-usab ka reporter nga si DJ Paul Abler diha sa radyo natin. Utana siya nga ano sa kulong hados kata 5 kay township ug mga adlaw. Unsa ko sa mga to siya miimi dito sa Ayunggon. Ang Ayunggon mapahigayon og township ug mga adlaw hados kata 5. Samtang sa Tayasan busy kayo dito po sa Ayunggon na po sila kalihukan hados kata 5 pinagi sa pagpangulo ni Mayor Dennis Mansio. Sa oras sa aming mga to. Sa oras sa mga to. Mas mayo daw kay siguro morning kay adto na beta kalihukan pagkahapon. Daghang kalihukan deh sa Tayasan pa halos kata 5 kadlawon pa diri daghang kalihukan. Unya say pati mo pasabot ka down pa ta. Daghan pa mas daghan diri nga kalihukan dito po daghang kalihukan base no. Manang bahin-bahin na lang tana. Mga adlawon ko diri. Mga adlawon pa diri. Morning po ka dito. Uy, one day, advance happy birthday di ay nga magdibo og mga adlaw. Advance happy birthday. Si Day Maricar Gorneta. Okay, happy birthday nimo Day Maricar nga 18 na siya. Mag-celebrar sa iyang ika-18 nga adlaw natawhan og mga adlaw happy 18th birthday. Kuha na siya in kanang advance ni Inday Maricar Gorneta. Kanang legal age na. Kanang legal age pwede na magminyo. You know, legal age pwede na siya mapreso. Pwede po na preso. Duha na siya, pwede minyo, pwede preso. Tarang mga transaksyon halos kata 5 pwede na. Mapalit. Pero kalibo ko sa unang panahon kay bisag di pa legal age na minyo man. Naminyo, apan puyo-puyo. Kasal. Pero nakoy nadunggan nga kuan na naminyo niya sobrang edad. Ano gitawag nag falsification of public documents. Mo na delikado na nga pag-abot para di magkasinabot ipakita dayon nga gikuan ko. Gipalsifikate nga ko. Gipugos ra baya ako. Si papag si mama ra. Delikado ra ba na kay makasuhan mo sa disability anak ron. Kana mga underage ino nang minyo nanay kaso nanay multa 145 nato nay penalty pila to 50,000. Nabasa na ni mo ning suki sa kahinginan? Suki sa utang. Nabasa na ni mo? Sa balik ko kan. Good morning ni Ma'am Roslyn. Mato pa niya, good morning Sir Sorinio Bayri, Sir Verdacoy, Aljon Alunan, Maclens, Rooney, Handos 35. Handos 38. Good morning kaninyong tanan. Pa-shoutout ko Sir Salayawan bago sa kong Papa Florencio. Hakol biog ni Mama Sheba. Hakol biog sa kong magulang Evangeline and Masino. Og sa kong mga pag-umangkol may bunta kaninyong tanan. Greetings coming from Rose sa Colby. Dagang salamat. Okay, good morning po diha. Ni Bay Sara. Arnil Mahinay. Good morning sir. Matod pa niya kining bay. Uy. Kining. Usabay kining bay. Usabay ipabot pasabot ni Bay Arnel nga kining bay. Good morning sa itong mga live viewers. Natay 5K. Handos ko ta 5 nalapaw natas tanan lang jud nga naminaw handos ko ta 5 sa tuang tulumanon karon sa Handos Balita dire sa lungsod sa Tayasan ug sa kasigbit nga mga kalungsuran ug sa tibok kalibutan. Good morning tungod kay ang oras sa Pilipinas handos ko ta 5 alas 8:35. Handos Balita. Mao kadto ang kinatibuk-an sa itong mga nagbagang mga balita karong adlaw sa ngalan sa kinatibuk-ang puwersa sa Star Radio Tayasan. Pinanguluhan sa mo station manager nga si Bus Ayan Hanilahato. Sa atong teknisyan nga usasab ka DJ nga si Bayri Sorenio. Sa kauban ng mga DJ nga sila si Yami o Kuya Wang. Sa itong mga reporters nga sila si Handos 17, Jen Ejercito sa Sugbo o Handos 38 Buyak sa Labyo Karenal sa Bago.
Gikan sa lawak balitaanan sa Star Radio tayasan nga may tinubdan sa mga labas ug tinod nga mga balita matag karon ug unya. Den maghandos nakita og nadungog karon sa tibuok kalibutan atong pagbalita pinagi sa mong YouTube channel nga Star Radio Tayasan page sa website nga www.starradiotayasan.weebly.com, sa mga FB page nga Star Radio Tayasan ug Bayro ni Bay Vlog, ingon man sa akong kaugalingon nga FB account nga Ronnie Librado diha sa Barangay Bago og sa kasikbit nga mga kabaranggayan madungog kita pinagi sa Bago High School Campus Radio. Dagang salamat sa iyong pagpaminaw, may buntag pag-usap ka na tanan. At ang ikay musunod na ang tulomanon ni Doc Ramil Oy nga kasayuran sa may kung sa maayong panglawas. Hini na lang ang inyong mga tig-balita handos 45. Og handos 98 Bayro ni Bay Librado magbilin sa usa ka panultiun nga nagkanayon mga kahandos bisan kabus ka man apan kun maayo ang imong binuhatan sikat ka sa katilingban. Ronnie Librado. Handos Balita. Sa matag hagtok sa orasan at dunay mga panghitabo sa atong kalibutan nga mugna sa kinaiyahan apan adunay mugna sa mga taong dautan nga angayan ninyong masayran usa na mugna kining maong tulumanon. Handos Balita. Hando sa mga nagunang panghitabo sa atong katilingban matag karon ug unya. Handos Balita. Bringing you the latest news and the hottest music wherever